Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 4:33. Ug ang pizza karon mga ka-listeners, pizza pot. Sugay motor. Paduho ba ka-listeners? Sugay motor ni agi mga ka-listeners. Ang ang pizza karon April 4. Og kuan ta na ko ni upload katulad pagka pizza 31. Problema kay wa ko kalugar og imo og intro vlog mga listeners kay maglikay tas mga music ba ari ta maka-copyright ari diri pasensya sa background kay ang atong background ari hollow blocks kumatay green screen mga listeners no nya mag shoutout lang ko dito mga listeners no para di kay taas ang ato ang kuan intro vlog nya basahon ako sa tumoy na lang inig human sa drama ta magbasa sa inyong mga comment. Ang unang shoutout na ko si Glendelia. Naminaw siya sa mga asoy ni Kuya Goliath katong ang Chocolate Hill sa Bohol. Asa day Cagaw, Bohol or Cebu. Taga Bohol, no, Bohol. No, nag-agaw naman siya. Nag-agaw siguro ni. Asa day Cagaw, Bohol or Cebu. Bohol ni sa apelyido kanin eh, nag-agaw man. Ug si kuan Aisal Kusaybi, salamat admin dyan sa kanunay. Salamat kay buhi si Chico Malo. Amping mo diha kay basin na ay banakon. God bless us all. Oh. Kung sa nag-vlog mi dito sa kuan sa Bukid no. Salamat Aisal Kusaybi no ug ni Joseph Kenneth Joseph Kenneth Sumpyo. Ni tanaw siya sa kuang live streaming no. Salamat no. Si Sipri Greg TV yung Dilamente. Salamat kay pagpaminaw no. Si Mandargat Rin TV. Wala pa part 9 ni Dol. Niabot na tas 19, 11, 12. Karon ang katapusang sumpay na part 13 no. Salamat Mandaragat Rin TV na late kog basa. Annalyn Samson, salamat kay sa sumpay aning dramaha idol, always amping idol, oh God bless you. Salamat po kayo Annalyn Samson no? Sa imong kanunay pagpaminaw og ni Badiday. Hello Lods, kumusta na ka? Shout out na lang ko diri si Lods sa Riyadh, Saudi. Busy kamang-kamang sa Ramadan, makaingon ko tagtabang mga langit. Ano ba? Busy jud kayo da no? Basta Ramadan no. I-upload to ang drama nga ang timaan Lods si Generica Bided ang nagsulat. Tsada kay na drama. Nanay nag-upload ani no Badiday sa Susin Agnan sa iyang channel nag-upload siya ning dramaha ang timaan. Nahuman to niya upload man bitig dito ra ka maminaw no kay og mo upload ko na duha na me. Di na lang kay Marius content unya delikado. I-search lang Badiday no ang timaan ang uploader na kay si Susin, babae man ang naka-profile niya nga anime ang profile. Og si Jean Ruiz lingaw ko ani ba ha. Salamat kayo Jean Ruiz naminaw siya sa bag-ong haon. Og si Rodriguez Generos. Thank you sa upload no skip ads. Nice imo mga drama magkatawa ko. Makurat-kuratan gud akong amo kay sige kong katawa listening from Saudi Riyadh. God bless. Salamat kayo. Rodriguez Generos no diya sa Riyadh. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw no. Minaw siya sa bag-ong haon niya. Si Ray Abintahado, salamat sa pagbasa bay sa akong comments. Part 9 na lang sa Chico Malo akong gihulat. Na-upload na. Part 19, 11, 12 no. Kini ang part 13 katapusang sumpay niya. Si Annalyn Santarin makalingaw jud ni sila Dol. Naminaw siya sa bag-ong haon. Jocelyn Infante Lord, salamat makalingaw ni nga drama. Mawgid. Minaw sila sa bag-ong haon. Si Jubin Sumipo Junior Lodge paabot ko part 9 na-upload na late na kong basa ni mga ka-listeners no kay ako lang gisubay inyong mga comment para di sad masayang inyong mga gi-type ba daghan kayo ni no tiwason na nato ni sa kuan siya sa
human sa drama. Nya si Queens Dinamita, salamat idol way sa paya no. Nya si Kit P. Garcia, ayong gabi Lord, salamat sa tanang mga drama nimong mga upload. Dakong tabang namong mga OFW listening from Kuala Lumpur. Salamat kayo Kit P. Garcia no. Kanunay gani siyang naminaw sukad pa ni sa una no. Year 2022 ba to o 2021? Salamat kay Kit P. Garcia nya si Ib Panchu itiwas tong chukoy na chukoy naman lagi ni chukoy malo. Si Kumalo boss dyan kay nindot na jud to boss. Mauna na yung katapusang sumpay. Ib Pancho. Unya si Mihias Ludi. Tulog ka heart niyang comment. Si Ib Pancho hulat ko si Kumalo boss dyan. Mauna na yung katapusang sumpay. Unya si Beans Hurtado boss wala pa part 9. Shout out ko from Samal. Salamat kayo Beans Hurtado no dahil sa Samal. Naminaw siya Spark at sa Chikumalo. O si Dalis Sisivan. Hello sir, salamat kayo sa pag-upload. Way problema o madugay basta padayon lang og upload. God bless. Salamat kayo Dalis Sisivan. May basa ni Dalis Sisivan. Salamat kayo no. Si Mandaragat Rain TV sa tinuod lang subo kining drama ug wala si Ronaldo day. Nindot kayo drama, salamat sa pag-upload. Salamat po Mandaragat Rain TV no naminaw sa katapusang sumpay sa Luyo sa Kabangis. Nga si Aisal ko sa ibi salamat admin dyan sa sumpay ani ug amping sa kanunay ayaw na tagdag ng apurado. Di makawat may pa sila na lang mag-upload. Mao gyud salamat Aisal ko sa ibi sa kanunay pagpaminaw sa pagsabot no nga pasensya kay mga listeners nga dugay ta ka-upload. Nya si Malos Beans okay kayo. Salamat kay ni Malos Beans naminaw siya sa bag-ong haon. O si Ri Ampan asa na ang sunodol mao na ning katapusang sumpay nalit lang kog basa no. Nya si Queens Dinamita salamat idol sa mga drama nga imong gipang-upload. Shout out na lang idol, God bless you. Shout out nimo Queens Dinamita. Og si April Villanueva. First, asya giuna nag-comment ani no. Salamat kay April Villanueva. Og si Maricel Emplio. Thanks sa part 9 sir. Bangers to me sa Chico Malo always. Salamat kayo Maricel Emplio. Og mo bitug igang man. Karon pa og igang ka. Si Rika Stone, thank you. Salamat po Rika Stone with 5 ka heart. Jocelyn Infante, salamat po sa sumpay sa drama. Uy, sa paya no, diya katapusang sumpay na gitaron. Nya pabto na kog 10 minutes mga kalusinas sa atong intro vlog kay taas-taas ni daghan na kayo mga comment nga natigom. Ato lang tiwason sa human sa drama no. Nya si Randy Castro, ay salamat part 9 na tagal maka-upload. Pero salamat po idol, araw-araw ko talaga inabangan ang part 9. Salamat po Randy Castro no, sa imong pagpaabot. Pasensya kayo kay madugay-dugay dito sa hayaw. Kanunay dahil. Kanunay tayo madugay no. Pasensya kayo. Si Cheryl Hamiro, hinaot nga makontinue hangtod sa last part. Ito namaw na yung katapusang sumpay no. Cheryl Hamiro. Salamat guys pagpaabot niya si Queens Dinamita. Salamat idol amping kanunay, God bless you. Salamat po Queens Dinamita. Niya si Jerome Canha, thanks idol tagal kong naghintay from head teacher of Makabasa ES North Cotabato. Salamat kayo no Jerome Canha. Usa ka head teacher sa Makabasa ES North Cotabato. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. O si Maris Reyes, salamat Lord, always naminaw imo mga drama. I love DYHP. Pusat sa ni bata pa ko DYHP na ko from Saudi Arabia. God bless you Lord. Salamat kayo no. Maris Reyes, pariha kita ni nagbata tagpaminaw sa DYHP. RMN Cebu. Lisod naglitok no. DYHP. RMN Cebu mga kalisinas no. Mao na itong ipaminaw sukad sa una. Nya si Ib Pancho, salamat boss dyan sa upload sa Chico Malo, nindot na dyan ni. Salamat po Ib Pancho no. Nya si
Jobin Sumipo Jr., salamat sa part 9 loads. God bless you always. Salamat po Jobin Sumipo Jr. No, huwag niya tabaglangan, paminawan niyo ang katapusang sumpay sa Chico Malo part 13. Karon ning gibalik-balik ni tiborsyo nila ni Brotos ug Dante nga si Chico. Ni ana silang dool. Og gipahinumduman sila nga hugtan pagayod maayo ang pagbantay sa palibot. Ug igo lang usab sa pagsanong si Brotos sa mga pasidaan ni tiborsyo. Nga na pagsunod adlaw, mibisita si Apio Teodisa. Apan si Dante ang misugat og misukit-sukit kaniya kung hain na magtago karon si Chico. Higalaan, niya ang katapusang anib ning atong sungilanon, Chico Malo. Maayo kay niya ka. Tugani ko tinuod. Hain naman karon si Chico. Ha? Naibaw mi nga si Chico nakagawas sa bilangguan. Ug niya karon siya rin sa amlan. Ibalik ko tago. May mo bang tug-anan ko nimo kung asa siya karon nagtago? Ha? Piyot? Kwan. Pasensya na kayo dan. Wala ba kong may bawa anak da? Ayaw na lang pagpamakat, Piyot. Inibaw ko. Nga imposible kayo og dili kasultihan ni Chico nga niya siya karon dinhi. Ay, sorry kayo dan. Kay sa pagkatinood lang yun. Wag yung ko kaibaw anak. Bueno. Dili di ka pugson may tunguran ang butanga. Pero doon ako ilaing pangutana nimo. Unsa man? Nasayod ba si Odessa sa tanan nga si Chico o si Rafael? O sala? Kwan. Wa sa ko may bawa anak. Ayaw na po niya ang imong pagpamagakpyot. Kinibaw kong naglimbong ka na ko sinuod. Wa man ko maglimbong ni mo dan. Ay, tinood ba ni ako gisulti ni mo? Yun! Di pa mo din si Odessa. Ayaw siya sulti sa akong mga gipang pangutana nimo. Ha? Kumusta, Piyot? Okay ra ko. Nibisita ra ko ni mo din, he. Dante, may mo ba nga biyaan minimo og kadiyot? Oh, wala na problema, Odessa. Sige, Piyot. Yan daw na mo din ha? Salamat, Dan. Unsa man to iyang giistorya nimo? Mura man og doon na to siya gisikreto nimo? Ha? Des. Kumusta naman ka din, he? Okay ra ko din, Piyot. Hapit na nga adlaw sa inyong kasal, Des. Sabi mong gibate ron. Ay, kanang pasensya na kayo kadisa nga. Nanangutan na ko ni mong ini. Wala na kaso na ako, Piyot, uy. Wala na laing niya sa akong huna-huna, Piyot. Sinanay ra gyud. Wala ko magkunahuna sa mahitabo na ko sa unahan. Kung maminyo na ko uban ni Dante. Basta ang mahinungdanon nga luwas na ang kinabuhi ni nanay. Kailan, naluoy ko nagkunahuna ni mo, Des. Pero, Des, di ba gabi doon ay lalaking midoaw ni mo din, eh? Ha? Ganun na iba magkaanak, Piyot? Kuan, gayob lang. Bitaw. Naibaw ko nga. Ngayon si Rafael ni mo, mismo. O gusto ka niya luwason. Nag-istoryahan na iba mo niya? Des. Nagsutihan na mi. Ug matod niya gusto siya mo tabang ninyo ni nang Marciaro na alikay mo sa dakong peligro. Ingna siya, Piyot. Nga dili na mo angay mabalakan ako. Kay si nanay okay ra kaayo ang iyang kahimtang. Di na ko gusto nga masamok pa ang sitwasyon. Pero... Muhangyo ko ni mo, Piyot. Sultihi sila. Ingna sila nga okay ra ko. Dili na sila angay mabalakan ako o minanay. Bisag mingon ko anak nila, Dis. Di gyapon sila mo tuon ako. Doon kay nasayod man ang tanan. Nga naamos na kong peligro. Di na ikali mo di bisan kinsa. Bisag dis kapitan nga ako na istorya. Mingon siya na ako nga di ni makiangayon ang gibuhat ilang Dante diyan ninyo diyan ni mo. Utang buot, Piyot. Gusto ko nga ihilom na lang nato niya ang tanan. Hugot na kayo nga akong hukom o di na ko gusto nga doon na pa'y mutinguha. Aron ilang uspo ng akong desisyon. Kumusta naman ka, Baychik? Okay na ko, Piyot. Dito ko gikang Odessa. Nag-istoryahan na imi. Unya, sumaya pong. Stilan, oy. Hugot na lagi ko no ang iyang desisyon, Baychik, na magpagkasal na lang yung kuno siya Dante. Mao ba? Ako mga ganitong ganyan nga mutabang yung kanila aron malikay sila sa peligro sinang Marcia. Di na tumapag si Odessa. Nanambahin na, Piyot. Malagi. Tungod-tungod kay nawadaan na siya sa paglaom, Baychik ko. Sige lang. Kay doon na namin hunulaan ni Christopher. Nga pagi. Aron matutulan ginato ang himutangan karon ni nang Masya. Unsa may inyong nahuna-hunaan, Baychik? Si Brotos.
Kay nga nung si Brutus ba, Chik? Dati buhato ni Brutus. Kaya siguro kung nga siya may katugan na to, punhain na karoon silang Marcia. Diara busing mau niyang kaon niya sa loobon o niya ni Odessa, di ba? Tsada ka si, Oh, mayo. Mayo tuod, Brutus. Nindot kayong pagkagama ang iyang gown. Of course. Basta si Mami Beatrice, may mo design, bungga yun na. Ilabi na kay ikaw mo ikas, no? Gusto ko nga makakita si Odessa niya. I'm sure. Ato na ipasukod niya, busing. Tanaw na to kung sakto bagdun niya. Sige. Dada na dito stas. Og, ipasukod niya. Pabuto na nato si Beatrice Bus, ha? Aron ko noon sa mga gagmayang usbon noon. Siya, ha? Kaya nahibaw rin siya, ani. May kinong ma-fitting yun niya. Oo, hayo mo na siya. Pwede na din eh. Nalanga. Ay, kadiot kayo na apay giserbihan nga lain, no? Na apay nabisihan po mga kore. Iyahang gipaon na din, he. Sige, Brutus. Ingnaw niya ko, ha? Kung maabot siya. Kay gusto sab kong mutanaw kung angayan bigyan si Odessa kung masulom na niya. Oo, kasi yun. Waka kita. Nga pinaka naman niglawas. Ang sa pa. Nasa ka na, ha? Ay, lain pa yato diya. Kumusta sang Marcia? Wati ang kabila ka ano. Ang problema ko ng Marcia, bossing. Gati man na to siya umaayo. Good. Gusto kong hapsay ug limpyo ang tanan. Kaway kasamo kamay tabo, Brutus. Kaya ang importante para nako na makasalgin mi ni Odessa. Wanay makapunggong busing. Sa dili madugay, maimo na ginoon niya sa hingpit si Odessa. Di bagting mo na imo niya, no? Ikaw na magkawa na gini makabailog pa niya gikan mo. Ay, Imo na gini siya. Ikaw na gini Oo. Lami kayong paminaw na. Maurgi na akong gipangandoy. Nuwa na'y makailog pa niya gikan kanako. Naimuro ba siya busing, no? Ang uban ko na magkurog, inigwa pa. Di ba? Ito mo na tunga-tunga. Sa pa! Congratulations! Ikaw yun, Brutus. Salamat. Salamat kayo ni mo, Brutus. Uy, indot may kakot, Chichik. Gimana ni mo? Kang attorney ni Pip, yung kihatag na ko. Wow, mayo kay gihatagan kay kutsi. May nalani nga magamit na to sa mga lagawan. Bilib ko na attorney na. Kay, yun na lang yung pagtabang rin na to. Dili ko mahibuong na attorney. Kay sukat pagila sa sinugdanan. Dala siyang sinaligar pa pa. Tagsar kayo nga bugalo nga sa Mariachik. Nga dulag yung ligong prinsipyo o baruganan. Gani, nalipay ko. Nalipay ko, Pi. Matod pa niya na naslay nahipos nga mga ligong ebidensya. Nga nagpamatod, nga piki yun ang mga papili sa yuta aron mailog yun nila ang hasinda amlan. Masaligon sa pagkay ko, Chik, nga mabawi gini mo ang inyong kitaan din. Kunit kitugot nas kigayunan. Tumano na ko ang tinangisaan pa ba, nga kayuhan para sa tanan. Happy ta, Chik. Gamay na ako ang. Ug sigurado ko, naghan ang nag-ampo na to, nga mulampos kita ini nga itong tinguha nga kayuhan. Ang panahon lang yun nga itong paabuton, Pi. Basta kimaning kamot anda, kutob sa tungay mo. Nga masanta gidato sila sa diborsyo ug dante. Sila mga yawan ug binuhatan. Kumusta ka na pa? Niya ang imong pangan sa entourage. Ikaw gid mismo mauwi mo hatod nako padong sa altar sa among kaminyoon ni Odessa. Mahinungdanon giniay ko sa inyong kasal? Oh. Wow, of course. Amahan ko tika. Kung sabday gusto ni mong mahitabo, nga mainggaw ka sa akong special nga adlaw. Wa ko makasabot sa imong kinaiya, Dante. Papa, sabta na lang good. Di na lang ko na to seryosohon kung unsa may atong mga kahiubos. Tun kay, bisag mag-unsa pa ang kalibutan. Amahan ti ka, ug imo kong anak. Bueno. Mahimong mapasaylo ti ka, Dante, sa imong pagpasakit nako og istorya. Kana gyud papa. Mao nay husto. Kinahanglan nga magkauli ang maayo natong kabubuton. Naibawam ko ba? Ngiro na ko'y sayo prihan nimo. Og
Gibasulan na nako itong tanan. Pero, Unsay pero, papa? nakasiguro ka na ba? Nga sa umaabot unya ninyong kasal, luwas ra ang tanan. Unsay buot nimong ipasabot, papa? Ayaw kalimot kanunay dantis akong gipahimangno nimo nga gawas no nagkaroon si Chico. Pa, ayaw gani pagsigig huna-hunaan ng Chico? Wala tayo angin kabalak, ano na niya? Dante, gusto lang ko nga maniguro. Kay kining nahitabo na ko karon, naghatag kinig dakong timaan nga dili ginato siya angay nga kumpiyansahan. Kadiyot, papa. Kay ako na ning tubagon ang nanawag. Hello? Oh, Jason. Unsa na? Ha? Sinito po? Si Brutus? Yun na. Unsa man yun nahitabo, ha? Unsa na? Unsa nahitabo? Sige. Nguan ako, karon na yun. Okay, bye. Unsa na ginahitabo, ha? Kwan, papa. Si Brutus, naka-enkwentro. Ako pa rin klarohon kung unsa yun nahitabo. Deha gawra, papa. Mga inutil. Why silbi? Hinayang ka ni ko niya. Agay, naunsa ko. Naunsa mo. Minutos. Why na tang may tabo na mo basta mo sunod ka lang sa among gustong ipabuhat nimo. Unsa ba na inyong ibuhat ako? Unsa na inyong ipabuhat ako? Ginagmayo, Brutus. Di nilisod ang kamong ipabuhat mo. Igo ra nimo ning tug-anan kung asa ninyo taguis ng masya. Ganong milurat man ang mata nimo. Wala ba kung kahibawa ng butanga? Uy. Ay lang pa ba ang buang, Brutus? Mga Brutus, saan ba bumubuang pa? Wala ka kasalanan ng musip ka pamakak. Wala yung ko magkahibawa ng inyong pangutana. Lalimot ka ba sa nitabo sa uban mo mga kauban? Ilabinan niya itong akong kikuhaan sa dila. Ganong miladok ka naman sa sumulaway. Tugalas tinutos. Ran ba nga way datang may tabo nimo ba? Kakinin yung ibuhat ni Dante. Di yun ni Mayo. Very bad idea. Bitaw, Brutus. Dali naman kayo may istoryahon ba? Huwag pa daw tang may tabo ni mo kung musulti ni Castinoon. Kuan. Bawas mo ron. Masaman, Brutus, mutugan ka o dili? Kuan. Sa may akong itugan nga wa man taon ko'y kalibutan sa inyong mga gipanulti. Pero kurog-kurog mo nga, Bill. Bida, ay na lagi sige pamakak diha. Kay, mubudlot ng imong simod kung magsige kag limod. Meron ko na akong gandang nga kutsilyo diha. Si ko, ayaw taon ko ninyo ang kunsa. Tapang? Kupten yun siya. Ayaw taon si ko, ayaw. Muna ko. Magpili ka. Kuhaan ka sa mong dila o musulti na lang ka na mo stinod. Tupag dayon! Di ka nakaptugan ron. Maamang lagi kang bayuta ka. Amang. Maluoy ka, Chico. Ayaw taon ko ninyo kunsa. Huwag ko mahiba kung asa nila taguisin ng Marcia. Sa ato pa, di gud ay ka musulti stinod. Kupten yung mayo. Dito na ko kamay. Ayaw taon, Chico. Ayaw! Unya, unsa na, Dante? Di ba mas hait ning akong dila kaysa imuhang mga panaghap? Di paling dugay ko nga nagpahinumdum ni mo. Kaysa ako yung nakita. Luag o mga landay ang imong mga sakop nga imong gisaligan sa itong mga plano. Ilabi na kadto si Brutus. Huyang kay itong bayuta. O mauna kinig karon. Panuway nga, Chico. Panuway. Watay makuha ng ego at magyaw-yaw, Dante. Kung musunod o maminaw lang unta mo nako, dili kini maingon ini. Gusto na. Dito magsigiglalay sana. Aber, unsa may solusyon nga imong buhaton karon
aron maluwas nato si Brutus. Ug unsa may uban pa nimo mga remedyo nga nahuna-hunaan aron madakpan gid nato si Chico. Ambot! Naglabad ni akong ungayo. Sipok ako hunahuna. Usaray bugtong nimong buhaton, Dante. Aron makabaos kita ni Chico. Unsa man pa. Be, sultihi ko kung unsay solusyon ini. Unya, andam ka na ba nga musunod sa akong imando nimo? Sultihi na ko pa. Kung unsay naa si mo hunahuna karon. Sulti. Hatagi og sampol si Chico. Patya si Marcia. Ha? Unsa gid patyon? Unsa ano man lang si Odessa? Ayaw kabalaka niya ng Odessa. Si Odessa, naan na nato. Wa na siya mahimo og dili na makalingkawas pa. Naglisod ng imong tambag pa na. Oh. Be. Bika na be. Tagay ko kog bugat nga rason kung anong ato ng buhaton. Ayaw na pagdagdag pangutana. Basta sunda ang gimando ko nimo. Hatagi og sampol si Chico. Salig lang ako. Unya pa. Unsaon naman lang si Brutus. Ayaw na lagi pag-una-una ni Brutus. Wate makuha ito mayuta. Kay hina ka ito. Paskang labaras kung o anyway. Relax. Relax lang, Dante. Ihatag ang tanan ni mong pagsalig diri kanako. Ako na nang una-unaon, Papa. Kiburag, daghan kag problema ng imong nahuna-hunaan da. Ang gusto na ko mahitabo nga ako'y makapatay ni Chico. Ug maluwas nato si Brutus. Muna'y atong unang huna-hunaon kung unsaon nato ini karon pagsulbad. Odessa, anak. Kamusta na ka din, Nay? Ay, kalit kong gibalhin nila din Odessa. Ambot og ngano. Sagdi lang, Nay. Ang mahinungdanon nga luwas ra ka. Unsa maning dapita din Hasta ko mahibaw kung unsa ning dapita din, Nay. Nak, hapit na ang adlaw sa inyong kasal. O, Nay. Upat na lang kaadlaw ang paabuton. Nabalaka kaayo ko nimo, Odessa. Ayaw kabalaka na ako, Nay. Huwag kay angay kabalaka na. Ang mahinungdanon nga okay ka. Og ako sab. Pero dili gid ni mao, Odessa. Nay, dili na lang ta maglanggit kay ana. Ay, kung pakita mo mahila ka, Nay. Okay na kaayo ko. O bakit angay kabalakan? Nahibaw ko nga imo lang ning gibuhat ang tanang sakripisyo para nako, anak. Dili ko baka ako nga maghuna-huna nga mag-antos kas tibuok ni mong kinabuhi. Human magapos unyas kagustuhan ni Dante. Nay, ayaw pagsulting ko na, anak. Okay ra kaayo ko. Bisag kapila pa ka mo ingon nga okay ka, Odessa. Nasayod ko kung unsa ang imong pag-antos karon para lang nako. Nayuso na. Ikaw na naibuktong na akong nahibilin nga pahandi o kalipay yan ang kalibutan na. Dili ko gusto nga mawa ka na ako. Dili na ako egzapayan ang tanan basta makita ng tikangaway na utang na hitabo ni mo. Dili na tamang hilak, Nay. Ipakita na ko nga magmaligon ka. Di ba imo ko gitudloan aron maligon ta sa tanang pagsuway? Kinahanglan nga ubanan ko nimo na sa ako mga desisyon. Ayaw intawon ko makita nga nag-antos ka. Ipakita na ako nga malipayon tang duha.
Buhian na ba ko ninyo? Dinhi. Hindi pa, di pa. Ilagan pa kayo may mga investigasyon himoon. Malo. Diyan mo. Malo ito ni mo, Piyot. Uy, ayaw na ko ninyo ang paantusa dinhi. Total, minsulti naman ko ninyo kunain. Nila taguin si ng Marcia. Oo, bitaw. Misulti na tood ka. Pero sa pagsusi nila ni Chico ganiha, wala dito sa Marcia. Ilang itaguan wala yung dapit. Sa imong pamina, Brutus. Asa pa magha mga posibleng taguanan nila ni ng Marcia? Hindi ko katubag anak, Chico. Kung di ka muhatag mga posibleng dapit nga taguan nila ni ng Marcia, ando nagyapoy daw tang matabo ni mo, Brutus. Oo, saan mo ko ninyo? Linga. Ako pa ni mo, no? Muhatag lang kaglaing pangaan sa dapit. Aron, among masusi kung asa nila taguis ni ng Marcia karon. Daghan og mga dapit nga posibleng kataguan nila. Sige. Isulti na mo kung unsa ka ng mga dapita. Kini. Hadlo ka? Bulpen rin papel, oy. Bulpen papel. Swati na. Paita ba kani, oy? Pagkanaon ako ninyo, oy, be, kaya nanggangis, ganiharang nanggangis. Gabiin na, kalas na, bigigutom na kayo ko. Makuha gangis? O marakam kaon? Ugmar ko ninyo nangangurog na ni bayo nga ako mga kaunuran no. Tungkol sa sobrang kagutom. Grabe naman po ninyo. Waman mo kaloo. Ilag pa. Gaya ni mong bayuta ka. Uniyak ka mo. Doon na may kaloy sa inyong mga biktima. Unsang ko'y biktima pa? Ay, sus, ay na lang taan atos. Niya biya si Bay Chico, nagpaminaw rin mo. Daghar ba kay kagsa? Wa pa mi, mahurot sa among pangutanan nimo. Tuwang pa, daghan pa kayo. Halo, oy, enton mo, tagaiyon ako ninyong bisag pan lang, o bisan unsang makaon, kay gutom lang kaayo ko. Simos kagwa nga. Suwat o na lagi, suwat. Uy, kamote, di hapyon. Binupyot. Tagay na siya pagkaon. Munyak pasuwatay ni kahuman niya kaon. Kadangog ka? Swerte kay kang bayuta ka. Kay mga maayo kayong tao ning midagit nimo. Pero ay di kumpiyansa ha. Kinahanglan di gyud ka manglimbong namo. Kay daghan pa kayo may mga importante kayong pangutana diyan nimo. Nga gusto namo masayran kung unsa gyud tinuod. Bibi, tagayon ako ang pagkaon kay lain na kaayong akong pamilya. What ay? So mong ka. Pagkanon ti kagwatiron. Babot ako kay magkuha ko pagkaon. Kanang dunay sa bapyot ha, kay naawasan ko. Ang sabay. Ayaw na ka. Kusnutong ko ng ilong ni mo ron. Kasusubian ni mo. Kaon bisag unsa. Kay bisag unsa idalit ni mo. Layaya ka lang. Ganin na rin ka din sa Teres. Oh. Nalimot ko og pasukod nimo sa imong gown. Tuwa sa akong kwarto. Ako dito ipakita nimo. Og siguradong makauyon ka sa disenyo niyanto. Dante. Ano saman, Odessa? May ihangyo lang unta ko nimo. Kung mahimo lang. Ano saman? Sige, sulti. Si nanay ba? Gusto ko nga atol sa atong kasal. Ato unta siyang patangbungon. Di ba nagsabot naman tandaan, anak? Ngayon na siya makabaton o kagawasan kung makasalaw niya kita. Pero... Pasensya na, Odessa. Kung unsay atong nasabutan, kinahanglan nga mao ka na atong sundon. Gusto man ko ni nanay nga musaksi sa akong pagpaso sa altar. Ikasubo na ko, Odessa. Ikasubo ko. Di na ko mahimong usbon kung unsay atong ikasabutan. Naibaw ko nga sakit siya mong buot, nga nahitabo ang ingon ni Odessa. Bisag ako. Wan ako panganduya nga musangputa sa ingon ini.
nga sitwasyon. Pero doon ay mga butang nga di nato gusto nga angay yung mahitabo. Kung tinuod ka na higog man ako, unta atagan ko ni mo kay kayo na. Paminaw ni mo nga akong mga hangyo. Dili tanan ni mong hangyo ang masunod, Odessa. Dili sabton nga abi kay may palibad ko. Dili na mahimong tinuod nga akong dakong gugma dihan nimo. Di naman unta kinahanglan nga ingon pa ini, Dante. Unta atagan na lang ni mo kagawasan si nanay. Total, misawnong naman ko sa na di mo gusto. Odessa, gusto lang ko nga maniguro. Ayaw ka pala ka. Naibaw ko nga naniguro lang sabka sa kaluwasan sa imong inahan. O, parehas ng duwa ni anak. Gulos ta naniguro. O, naibaw ko. Ngalisod pa ni mo dawato ng tanan. Pero, usa kabutang ako ipaniguro ni mo. Nga masabdan rin ni mo ang tanan kung nga nung ako kinikibuhan. Ako isaad sa langit ug sa yuta nga ipamatuod yun nako nga lunlon ug lunsay na kong gugma diha nimo. Gawas ining duha ka lugar nga iyang gisuhat ni Chick. Dunay tulo ka lugar nga iyang gisuhat ni nga posibleng tuan lagi balance ng Marcia. Nasuhito ka ba ng lugar? Kining niya si katulo, nasuhito ko ini. O pwede na ito na yung atuon ka layon. Piyot. Unsa man, bay Chick? Ikaw naman ay bantay ni Brutus din eh. Kaya tuon na mo kining mga dapita nga iyang gisuhat ni. Ha? Sige bay Chick. Wala na problema. Ako rin bahala ng bayutan eh. Kung doon na kailangan mamatikdan sa palibot, tawagin rin ko para magkamalik namin din eh. Areglado bay Chick. Dalapi. Katulad ta. Di ta mag-usik kong oras. Okay ko. Tara. Tanaw ka na ako. Daman. Manakakaon sa kamote? Ha? Tutok ka. Unsa bang plano ninyo na ako? Plano? Ang among plano ni mo nga mabutan ka. Ayun, kung sige yagayag ka na ako, Piyot, kaya bisag bayot pa ko, ha? Mas naman. pusgan pa ko nimo. Yay. O bitaw, hanugon lang ang kadako si mong lawas pero bayot yapon ka. Pantay lang yung kanako. Yuta ka. Hey! Suga ni mo god. Basing limot ka. Gigapos ka kadaya. O di ka makalihok. Wa ko mahadlok, ha? Bilang usap pa inyong buhaton ako. Wa ko mahadlok. Kabi kay kaon kag kamuti. Wa ka mahadlok. Pero pwede niyong pakiluoy ni Chico, eh. Imunta ng gisulti nga to niya. Kay tanaw na to di ba ka tinudoon. Bitaw, Piyot. Maluitan ka, oy. Usob mod. Sakit na kayo akong kamot ngayong gihigtan o pisi. Hugot kayo. Buhi, inatang ko ninyo din, Piyot. Kaon ya, kaon. Kamot yun rin nung ipagkaon na Kaon ako. sa astang panik, ikaon. Imposible kinatos. Sa kadakos inyong sa nga gihimo, nagtuokang makayano-yano kagawas din, he. Napriso magani ng tao, waysa. Ikaw na baghang demonyo na kaya ng imong naong. Naliwat kasi imong mga agawn. Simba ko. Layo na kayo sila sa akong beauty, no? Si panghambong na yung beauty. Ako pa ni Motos, no? Samtang may panahon pa, aron ka magbago. Ha? Kunon sa may imong mga saangan na himo kaniadto, ikumpisal ng daan, oy. Ikumpisal na nimong tanan diri namo. Unsa may ha? Unsa man usay akong ikumpisal ninyo nga di man mo mga pare. Yay. Ay, nagkaupaw ka lang da. Buwang ka upaw. Buwiyon ko ng kamote ron. Pitir ba ni mo nakahaba basta ang panit, ikaw ni mo? Sige na, Kaya ngano? Pare na day mo sultihan si mo mga sa. Ito yung gibuhat ni Don Fausto. Ha? Di mo ko na dong, kamo may nagpatay niya. Ayun ko pataka, nagngal-ngal ni mong baba nga, apyuta ka. Isuga. Hindi yun natin noon. Isa ko tayo nagsulti ni mo. Balag kinsa nagsulti na pangutana mo. Buot noon ka. Relax lang. Wa pa mo hunat og maayo si Chico ni mo. Ayaw yung kumpiyansa. Kay, nagpangagot rabang ipon na itong betsid ko ninyong dante. Ha? Kaklaro di ko, nagpangagot. Busa, mangako rin yung masulti ni mo. Sog din na karon ang pagbinuotan o ayaw yung pa isog-isog. Labos tanan.
tabangi meron masulban ng problema sa katawan din sa sindamlan. Kana, kung gusto ka nga malugwayan pa ang imong kinabuhi ni kalibutan na. Kaysa inyo gibuhat, di yun mo pa sa iloo ni Chico Malo. Kumusta na ka din, Nay? Okay ra ko, Odisha. Nay, bas hindi ko makaduaw ni mo din o pipila ka adlaw. Nga naman, doon na ba'y problema, anak? Wa, Nay. Gikasabutan na mo ni Dante nga mulabay ang usa ka semana human sa among kasal. Buhian na kanila. Ug motipo na kanamo upayo sa ila. Pero... Nay, gusto ko nga di ka malimot sa imong gitudlo nako. Kinahanglan nga liguno na to kanunay ang atong kaugalingon. Gustohon man akong malipay, Odisha. Apan dili na ako kalimbungan ang akong kaugalingon nga makahunahon na sa imong sitwasyon karon. Nay, andam na kumudawat sa tanan. Ug akong isaad nimo nga paningkamutan akong magmalipayon unya uban ni Dante. Imposible ka nang mahitabo, nak. Ayaw pagsulti, anak, Nay. Usbon ko, ayaw nagkabalakan ako. Basta, may panahon ra nga mag-uban na gyapon ta. Maihapon lang ang mga adlaw. Wa pagyo ko kawad sa paglaom, Odisha. Nag-ampo ko sa Ginoo nga unta. Doon na pa'y milagrong mahitabo. Nay, naanasak ka. Ayaw lagi ko makita nga mahila ka. Anak. Ayaw na pagkilap, Nay. Basta isaad na rin ako. Nga kung doon sa may nahimo na akong desisyon karon. Untak, imo sang ikalipay. Odisha. Tubig, Chick. Inom sa... Salamat. Kung kining gisuwat ni Brotos din sa papel nga mga lugar, kung tinuod niari yun yung duha ka lugar nga nabilin nga ang wa na tumasos Malabit. Napakilay mo sampit, Chick, nga posibleng atong pangyanog tabang. Nagtuo ko na suwito siya ng napita. Doon na ba tayo adong tao? Ato lang suwayan. Di malayo din Mo dito sa unahan kung niya ba siya puyo ng napita. Mas labing maayo nga mga ano na ta. Kung yung humana itong kaon, madiritso na ta dito. Sige. Kimi ba? At lagi sa pigas, Chick. Pasinod doon na tayo makita ang hindi ako pagkaon. Sige. Tara. Unsa na'y balita ni Brutus? Marada ko problema pa. Kaya wa pag yun na ito hibaw karon. Kung asan nila taguis, Brutus. Kung dili ninyo siya maluwas karon, siguro ko, sa musunod ng mga adlaw, dili na mabuhi si Brutus. Ayaw sa pagsultig ingon ana pa? Ganong dili. Sa imong pagtuo, buhion pa ka siya ni Chico? Kung maunay may tabo, wala na tayo mahimo. Siguro ko, gipatug-an na ni Chico si Brutus sa tanan. Di na tayo mahibong pa na pa. Doon kay dugay nang nasayod si Chico sa tanan. Ayaw pagtuo ni anak Dante, nga dugay nang nasayod. Nanagat na si Chico kaniadto. Naibaw ko. Pulos na pangagpas ang tanan niyang pasangil diri kanato. Pero, kung musulti si Brutus karon sa tanan, sigurado ko, dili nagigita niya mapasaylo sa tong gibuhat sa iyang amahan. Swerte-swerte man kuno ning kinabuhi pa. Paningkamutan gini nga makabaw siya nato. Maukan na'y akong giingon nimo kaniadto pa, Dante. Kung abtik lang unta mo sa dinadakpan ninyo si Chico, huwag unta ninyo to hatagi pagkaigayunan. Gisikwati lang unta to ninyo siya.
Maumang yun tatoy akong hunahuna pa. Pero saan man? Di pag siguro oras niya, itong higayon na. Pahimang nuwi ka nung naing mga tao. Pagpili, uglaing kasaligan ng imong ihulip ni Brutus. Aron sa ingon, hugtan ninyog maayo ang pagbantay sa palibot. O kung mahimo, maunhan gito si Chico samtang may panahon pa. Nabalaga ka ba umayo, Papa? Oo, Dante. Nabalaka gyud kaayo ko. Ilabi na, ngawa na'y kaso nga giatubang si Chico karon. Delikado gyud tayo ang atong kahimtang karon. Ang sibot ni mo ipasabot, Papa? Samtang buhi pa si Chico, malagnit, mabawi pa niya pagbalik ang tibuok asinda amlan. Ug malagnit nga mabutang kita sa dakong alanganin sa atong kinabuhi karon kung dili ginato siya mapuggan sa iyang pagpanghasi dinhi sa ato. Busad kanti, buhata ang tanan. Gusto ko nga mo-focus ka ni Chico aron maunhan nato siya. Ayaw ka balaga pa. Human sa among kasal ni Odessa. Isaada ko nimo nga ako mismo mo'y mangunay sa pagpangita niya. Dili gina ko siya tagan pa og laing higayon na mabuhi kung ako siya makit-an pagbalik. Nya, saman. Nabusog ka? Busog? Nabusog ko. Busog yung sige po kaon. Pero, mohangyo ko, be. Hangyo ko, be. Pakiloy na. Sama yung hangyo? Gusto kong mangihi. Mahimo bagay mo na kong badbaran sa akong kamot kaya ron makatarong ko pagpangihi. Adi mahimo. Ako reable sa imong butones ug sipir. Ang kalain po na anak yun. Ay. Bisag kahiyon na kaayo ko. Ako. Oy, Bajik. Nanaday mo? Ano mas Brutus? Di ara ko, oy. Naray, gusto ko na siyang mangihi. Paihian ako ninyo kay kahiyon na kaayo ng ako panto na kubuthon na kaayo. Digalitik. Sige, di. Pahiyaw na siya, Piot. Be. Ako reable na yung sipir, be. Nya, pangihi dia sa Rinola. Be. Hinaya lang ha, kay mapiit ang akong balls. Diyan na. Gablihan na ako. Paita ini, uy. Inyo pa man ko gilisan-liso. Talikod una mo kay mangina ko. Nugo eh. Kung ikaw lang na yung talikod ya. Total naman sa imong tungod ng Rinola. Daghan ba ng kuskus balongos di ay? Ato bang dito sa Sibunga? Nagkuman ako pangihiba. Dada niya ko sa pansayan hapyot. Kaya kuan. Magkanang mo diskanso sab ko. Ay, kabuang di ni mo. Nganong di naman lang ni mo nating bon. Tana, hatod ka dito. Na. Ini gumana mo, Brutus. Balik kayo din kaya doon na pa may pangutanan mo. Nikaon ka na ba? Wa ko gutuma. Odessa, kinahanglan nga mag-anad ka na. Nga budungan na mo og kaon. Kay duhan lang ka adlaw nga hibilin. Nga kaslo na kita. Sama sa atong gikasabutan. Mudungan raon niya ako ninyo og kaon human na unya sa atong kasal. Bueno. Dito ka mapugos niya ng bahina. Pero naglaom gyapon ko, Odessa. Nasari pa moabot ang adlaw sa atong kasal. Nanginaot ko. Nga luag na sa imong buot ang pagbugos na uniya sa atong mga kasing-kasing. May mo ba nga dili lang una ta magisgot anang mga butanga? Hangtod ba karon, Odessa? Doon na ka pa'y pagdumot na ko? Kaya nga no, unsa mo di imong gustong damhon ako? Nga malipay dayon ko sa imong gibuhat? Oh, naibaw ko nga limayo para nimo kinihitabuha pero... Utang buot, Dante. Pasag di lang una ko nga maka-adjust sa akong kaugalingon uban nimo dinhi. Oh, sige. Ikaw masunod.
Padiyot lang, doon ako ihangyo nimo. Unsa naman sabna? Mahimo ba nga imong paaniyon karon din si Apyot? Gusto ko makiksulti niya. Ikasubo ko, Odessa. Wala ko'y gitugutan nga magkabisita pa nimo. Pero dili na mao'y atong gikasabutan. Pasensya na kayo ka, Odessa. Mutugot ra ko nga doon ay mo bisita nimo og balik din kun mahuman ang atong kasal. Pero bisag kadiyot lang. Di na mahimo. O kusa pa. Labing siguro nga di gyud tumuanhi na din si Apyot. Ug unsay rason? Basta. Imposible ka na, Dante. Misaad si Apyot na ako nga mo bisita gud siya na ako permit dinhi. Bueno. Kung gusto kang makikistorya niya, pwede nimo siyang tawagan sa cellphone. Niya. Gamitan niya akong cellphone karon dayon. Ug unya tawagi siya. Pero wa ko makasag-o sa iyang number. Mahimo ba nga imo na akong tugutan nga mogamit sa akong cellphone? Kay tuwa dito ang iyang number. Bueno. Sige. Musugot ko nga imong gamiton ang imong cellphone. Aron imo siya matawagan. Daghan kayong salamat. Kadiyot. Kay akong kuhaon imong cellphone nga tuwa sa akong kwarto. Di agaw na, ha? Kinuo ko. Tabangi ko nga malatasan na ako kining tanang pagsuay nga ibang gihatag na ako. Ayaw in taon ko pasakti, Ginoo. Liguna in taon ko kanunay. Nga nang limuot man kayo Bida. Choy. Susiya ko na kung nga nang way hangin din sa tupisto. Tapot lang kayo nga do. Tarawa dito kung nag-andar pang ventilasyon. Marag, wag yung hangin nagasuod din sa tanila. Radyohin na las Noel. Bebe. Pantay lang ulan diha kaya kung susiyo dito sa gawas. Palim ka na din ha. Wala kaya. Dali na kayo ko, magsusiyo ko. Napawag na ito sa unahan, Chik. Mayo, kanina po sa pikas. Armulang pusta sa pagpaong sa tibok supplies ng Kuwait. Ya, asam tamagi ni Chik. Murag isu na una sa pikas kay makilid kayo. Mula bang tani sa pa, kinalang nga makabalhin kita sa pikas. Laong magkulo din sa pikas, Chik. Kupiripisi. Oh, ambe. Ako na higot ni si Kahoy. Bera. Sige. Sabay na itabo. Nagubang hydroelectric power. Mong napaliyar nga itong supplies ko rite. Kunya, sa umro na na. Gamiton na lang itong generator. Tunas na si Regnier og si Noel. Ipalit itong gasolina kaya nahot na ng generator. Sekali mo hutar ba din kasok ayot ang buhos ng tiyari. Nga ba tayo gatiman ng tiguang. Masinog mahot na taghangin din Islam. May siguro nga ito lang unang ipalin si Marcia. Tipurayo dito sa Tura. Kaya mas pangayo dito, doon ay hangin. Pwede sad. Pero ato lang sa paibawon si Bustante, ron mahibaw sa siya sa sitwasyon na ito din mas pangayo pa. Sige, ikalay tabag. Sige. Kung mahibaw. Dadala na si Nagmarsya dito kay Yahay dito sa Tura. Okay. Arreglado. Murag. Ganina nagkay ko sigig tabi diri. Pero ikaw, Tos, hilom siya ka. Hiloman ka. Tingog sabi ako na. Tingog. Ikaw ba niya sa akong nahimutangan? Lalim ba? Yay. Di lalim nga inyo kong gigaid. Aduhan ako kakamot o ang akong tiil. Tangin daw tak minaon. Makaluluoy kayo. Nagkahimam kong kagsa, maong gingon ka na. Minalanggaan kay wa ka na mo kulata. Wa pa bigi ko malimot tong inyong gibuhat nako tong na ospital ko. Kaya inyo kong gitabangan kulata. Kanos agod. Yay, pabuang-buang pagyukay. Ikaw man gani may kusog kayong sumbag nako. Kanos Di mo man gani ko ninyo punching bag.
Wa mo'y kaluoy na ko itong tungura. Abi na ko, muna tayo akong katapusan gani. Di man ako nagsugo god ato si Boss Dante man. Ay, napagsigig. Pangatarungan diha, Tos. Kay ikaw mo'y leader atong tungura, Tos. Na, asilo adyot ko piyot kay basin og hubog ko atong panahon na. Ay, lain na sa kalibay ah. Ay, nalang ganito diha pa. Ayaw na lang. Ihapit na mo abot ang imong hukom. Kuan ba? Say kuan ba? Ayaw, pagsigig reklamo kon nasakitan kasi imong kamot. Nagihigtan o pisi. Ay, yun na. Hello? Piyot, kumusta? Ay, Dis, ikaw ni. Piyot, ako ni. Nakatawag na lagi ka. Kay naibungsap ko kung anong wa ka makaduaw na ko din eh. Pasensya ang gayo, Dis ha. Di ba kumahimong mo anak diha? Pohon na lang, mubisita raw niya kung balik ni mo diha. Kanang Piyot, tug-ali ko sa tinuod. Unsa man, doon na ba'y problema? Koan, wa man, Dis, wa. Ayaw kabalakan ako. Wa ka na mo pasagdi. Pohon, magkita raw niya ta. Amping lang kanon na si mo kaugalingon ha. Sige, Piyot. Sinaot ka sa adlaw sa among kasal. Mutambong yun ka. Anay problema, Des. Mutambong yun ko, anak. Daghan kayong salamat. Sige, mutawag ka unya ko ni mag-usap. Sige, Des. Amping kanunay. Nganong inyo naman sab kong gibalhin din he. Amo kang gibalhin kay haron di ka magantos kalimot ito kay nagubang atong power supply security. Ibalik ba ko ninyo dito sa tunnel? Depende lang. Mag-agad na tas mando sa labaw ha. Pero mas nindot din istura kay hayahay. Unsa ka kong buto-buto? Dili ka lang. Ay, pagaw dili kay ako sa siyon. Pe, ikapit ko. Anong kasulgo nito? Sige. Mabati, chika. Kaya ako sila lipaton nila. Sige. May hapog 3. 1, 2, 3. Hello? Hello, boss. Si Iking eh. Iking. Kumusta? Nganong naghangos ka? Boss, nila di balita. Patay ang 5 na itong kasakop o 3 ang naangol sa enkwentro. Unsa enkwentro? Juan, boss, natultulan na ng Chico ang itong hideout o nakuha na silang Marcia. Unsa? Punita! Unsa man pagkahitabo ah? Boss, kalit kayo. Huwag yung magkabatay ang uban itong mga sakop. Hinanggaw nga katarungan. Mga buwisit mong tanan. Kaya dayon, magkita ta. Doon na mo'y silot nga inyo madawat di ka na ako sa inyo kadanghag. Pero, boss, ayaw na pagdagar og istorya. Pabuta ko ninyo din ha. Kay anhaon tabo karon dayon. Kaya na pagbikon. Kaya na nagkasaluwas na sintang. Inom ng tubig naman siya. Salamat kaayo ninyo. Inom ng tubig lang parang maluag-luag lang yung mga ibate. Gina. Salamat ha. Nakaila pa ba ka nako ng Marcia? Kinsa gani tuod ka? Nang. Gusto nila no si Apiot ko nang. Tuod di ay. Piyot di ay. Pasensya na, Piyot ha. Okay na. Nakasabot ko nga nung uwan na yun ka makailan ako. Kusog pa kayong kulbas akong dugan hangtod karon good. Kanang saman, nakaila ka ba ining mga tao nga miluwas ni mo? Kinsa man ni sila, Piyot? Kuan, kini si Christopher. Si Christopher ko lang. Ay kablaka kay luwas ka na. Daghan kaayong salamat. Og, kini siyang bangaso nang. Kaila kay niya?
Wa. Tuganan. Mao ni si Rafael, ang anak ni Anhing Nyor Fausto. Aw, sir, ikaw di ay. Una, ako. Sige, pahuway una ng Marcia. Arumawa ang sobrang kakulba ang gibati ron. Intahon, ang akong anak nga si Odessa, tabangi intahon ninyo siya. Ay kabalag ka nan. Amo nang buhaton ang tanan, aron mo sa maluwas. Sobra na gid kaayo ang akong kabalakan niya. Ay, ayaw lang palabi ng salilang. Kaya sigurado ko na maluwas na to siya. Buhata intahon ninyo ang tanan aron maluwas ninyo siya. Ay kabalag ka nan. Kontrolado na nato ang sitwasyon. Ug sigurado ko, nga hapit na moabot ang adlaw aron mahukman na nato sa diborsyo dati. Sobra na gid kaayo ang ilang pagpaantos namo. Ayan naman siya. Maihap na lang ilang mga adlaw. Aron manubag sila sa mga yawan o nilang gibuhat. Kining mas may siguro nang no nga mukaon-kaon na aron na makapawi ba. Mabalik ba ang imong kusog ba kaon-kaon. Napabay pagkaon na piyot. Oh na pa ba chik. Ay Rafael di ay. Ana apay daghan. Sabay ka motel ha. Mura na hurot man tingali. Kay si Brutus puting nakakaon ay huwag kuha spanit. Nagluto man siya kong linatan gani ha. O ganing ibanatan kaon Brutus. Paspas kaayo ay kay gutom ko no kay siya. Bino, kaon na ng Marcia ha. O pahuway lang una din eh. Kaya aron makabawi kasi mong kusog. Salamat. Daghan gid kaayong salamat ninyo. Pa, Ang tanan akong gisulti nimo sukad pa kaniadto. Pulos na tinuod. Di ba husto ko, Dante? gusto na, igo na. Kaya ko pala pagbasol ni mga hitabo karo. Di pa hinumduman lang tika, Dante. Nga bisag unsaon ang tingog sa imong amahan kinahanglan kini mong sundon. Wani mo paminawa og sunda kung unsang giangay nimong buhaton. Kung i-focus lang iunta mo sa butang nga mao ang paggukod o pagpatay ni Chico, hayan, tingali, dugay na nahuman ang itong problema karon. Pero unsa naman, ha? Unsa naman tayo ni? Mas giunan nimo imong pagbati ngadto sa babae. Pa, please lang. Utang buot. Di na tabag hisgot pa na. Tabangin noon ko. Maato ning masulbad. Dili na panahon ron. Uy, magsige patag binasulay. So, andam ka lang musunod sa kung imando ka nimo. Katagi lang ko ugiya pa. Basta ang importante, nga karong Biyernes, mahinayon gyud ang among kasal. Nabala ka na kay ko ini mga sunod-sunod nga nahitabo karon, Dante. Pa, panahon na karon sa pagtinapangay. Nagkinahanglan kay ko sa imong tambag karon. Dili pa uwahi ang tanan. Nakakita ka sa akong sitwasyon karon, Dante? Nahibaw ka ba kung nganong naingon ta ini tungod sa lahi nimong panglantaw sa kinabuhi? Gusto na lagi, papa. Nasayod ko, Dante. Kung nganong naingon ko ini, gitipigan o gituon ako ang tanan nimong gihimo din ako. Nahibaw ko. Dili si Chico mo'y nagpusil na ako, kundili ikaw! Pa! Nainutil ko tungod ni mo, Dante. Ug nawalay silbi akong pagkatao karon. Wa ko magdahom nga mao kini imong buhaton ako. Sa tanan akong mga sakripisyo, ikaw ang akong gipalabi kay pinangga di kang anak. Apanon sa imong gibuhat? Tungod lang sa usa ka babae, imo ning gibaos din ako. Mao ning imong gibuhat. Nabuang na ka pa! Nganong ako may duta nimo sa tanang pagbasol? Dili ako mahinungdan kung nganong nainutil ka! Husto na! Husto na, Dante. Kung imo kung pangutan-on karon kung unsay maayo na itong buhaton,
Mukumpisa na lang unta sa tinuod nga to sa otoridad nga kita mo'y nagpatay ni Don Fausto. Pa! Ayaw yun nagbuhatan! Di ko ta mag-iningon na inigod! Sobra na kayo ni! Panahon na, Dante. Aron bayran nato ang atong mga nahimong sa... Dili pa! Dili pa uhay ang tanan! Dili ko mo surrender! Puslan man nga naingon ini ang akong kinabuhi. Ako na ipadayon, hangtod sa akong kamatayon. Ugway lang mabasol ining tanan. Kung dili ikaw ra sa pa! Ikaw may nagtudlo ining tanan kung nganong naingon ko ini karon. Kung nasayop man ko sa ako mga desisyon sa kinabuhi kaniadto, usaray rason ining tanan. Tungod kay sobra ra ang akong pagbangga ni mo, Dante. Pasilo ako ba? Kung unsa may atong nasugdan karon, ako ning tiwason, bisag unsa pa'y mahitabo. Huwag na ko batiyaw kadlok ni Chico. Bisa kamay. Suklan ako siya. Bisag asa ni mag-abot. Makita niya. Kung ipadayon ni mo ang kasal ninyo ni Odessa, mabutang yun sa dakong peligro ang atong kinabuhi, Dante. Kung unsa may gusto ni mo na akong buhaton, ha? Unsa, papa? Kung gusto ka, musibat kita ini dapita. Daluon ni mo si Odessa sa layong dapit. Ngaway laing tao nga makailaka ninyo dito. Unsa? Oo. Maon lang ka na'y hustong buhaton. Kay nahibaw ko. Nga gipangandaman na og maayo nila ni Chico ang mga posibleng mahitabo. Bahala na pa. Sako nagkikaingon. Bisag unsa pa'y mahitabo. Suklan nako si Chico. O ipadayon ginako ang pagpakasal ni Odessa. Ugwa na'y makapugong pa ini. Misa ito siya nga manawag na ko, Gusab. Mas mayo siguro piyot nga suwayan mong tubag. Ang problema kung si Dante makatubag, sigurado yun nga nag-atang siya sa itong tawag. Maayo unta og maistorya aron mapahibaw nato si Odessa. Maulagi na, maulagi. Kinanglan yun nga pahibawon siya nga naluwas na ka. O kinanglan nga muiskapo siya dito sa balwarte ni Dante. Tawagi ka rin, Piyot. Ay, Gadlok. Kaya lang yung cellphone. Kaya mag-istorya ko niya. Kung pananglit si Dante man ang makatubag. Sigurado mo? Suwayan pa bagting, Piyot. Oh, sige. Atong so yan. Kadiot. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Mano mga naka-off ang cellphone? Di makontak. Brutus, Nano, matagibig number ni Dante. Kaya mo siya tuwagan. nalimot tungkol iyang numero. Dagoy ay numduming, God. Nalimot lagi. Kamu ko'y pirming nag-uban, God. Nalimot na. Aron di ka. Kung di gani ka mutugan, ha? Di ka badbaran si mong kapos. Kadiyot ako. Asa? Magkadiyot. Pagdali! Pero, Rafael, ngano si Dante may mong tawagan? Kaya magkawala ka. Gusto lang sana kong maistorya siya. Maba. Tos! Dali, tos! Gusto. Nainumdum na ko. Sige, payatag ninyo ang iyang numero. Sige, sulti na yun. Pagdali! Ugma na ang adlaw sa atong kasal, Odessa. Naibaw ko, Dante. Pero doon ako'y gustong ihangyo ni mo, bisag karon lang. Unsa man? May mo ba nga akong ika-istorya karon si nanay? Dili mahimo. Ugma na, Odessa. Dili ba nagsabot naman ta nga human na sa atong kasal? Hangyo manggudunta na ni nanay na ako. Ngaduaw na ko siya before sa atong kasal, ugma. Gikasubo na ko. Di mahimong usbon kung unsa may una na itong gikasabutan. Huwag ayaw ka pala, Odessa. Sama sa itong gikasabutan, usa ka semana, human sa itong kasal. May mo nang gawas noon si nanay ni Marcia. Huwag kaya ang kabalagkan ba niya, anak? Wa naman ko mabalakan niya. Ang ako lang, nagamay raon ta kaayo ang pabor nga akong gihangyo nimo. Hindi ta maglantugi pa niya, anak.
Maghisgot hinuuntag kung unsay makaayo sa atong pagpuyo niya. Gusto ko ba nga humano niya sa atong kasal, mag-honeymoon ta sa laing dapit? Di ko gusto nga mauna atong hisgutan, Dante. Anong di man? Nga mao magyud na natural nga himuon atong plano. Isip bana o asawa. Please lang. Di ko gusto maghisgutan ng mga butanga. Oh, mahimo man nga iuban na to si Nanay Marcia. Bisa gasa ta. O, abi ni mo, naplano ko, nga uman sa atong kasal, magkabaton dayon taog, baby. Oh, ano nga man kamutingog, ha, Odessa? Sigurado ko nga malipay sab si Nanay Marcia nga makakitaon niya sa iyang apo. O gusto sab ko nga kung babae man ang atong anak, maliwat sab nimo siya. Nga hilabihan kagwapa. Ang tanan gyud maliwat yan nimo. Labi na sab sa iyang kinaiya. Gusto na, Dante. Oh. May dautan ba sa akong gipanulti karon? Ganong alit ka magnihilag, ha, Odessa? Ayaw kong samaw ka, Dante. Gusto ko mag-inusara din eh. Bueno. Nakasabot ko nimo. Mabuto na lang nako ang hustong higayon nga mabugnaw na ang imong buot din ako. Basta ugma, kinahanglang ipakita nimo sa tanan ang tamis nimong pahiyom. Yun, nagtupa si Ina Marcia? Ay, nahinanok. Di ka po'y siguro. Ibaw na ka, nga wag yun ko na siya, tarong tuog. Nagtugor ba to si Chico na to? Magbantenta sa itong tawag niya. Di ba ibawas ng Marcia nga siya si Chico? Lagi, sa ay marabiyag maligas sa bang akong dila. Tuloy isap si Brutus, ha? Kinahanglang Rafael ang tawagin mo niya ni Chico. Ako na gisultihan. Atod, asam tos ba Chico? Nagdali ang tablakaw, pero. Tawagan ko nung siya sa abogado. Kaya doon ako importante kayong tuyo niya. Sa may tuyo sa abogado? O, kasi magsulti ko nung siya. Abi naman, per. Sa nakita na ko ron ba? Marag, dagko na kayong pulba ni Tiburcio Dante. Ilabi na nga, ang ilang sinaligan nga si Brutus, wala damang nga atong nahimong bihag. Unyas nung Marcia, dali ra kayo na itong naluwas. Nalipay sa kopyot. Labi na nga daghan sa pang sikreto ng tabang na to. Kana, believes ko na imo, Pirga. Kay wag yung kamulunga sa imong pagtabang ba, Chico. Imo gid siyang giunungan. Abi ng piyot. Laom kayong rason kung anong ako ginagibuhat. O naibaw na si Chico nini. Unsa man gyud, Per? Sa mga hinungdan nga tinudan na imong yung imong pagtabang ni Chico. Gusto na kong matagan sa pagustisya ang gihimon na sa kong pamilya, piyot. Sakit na kayo paladungon kung ako pa iditalyin ka. Basta, gusto ko nga magkabawas na dati. O gusto ko nga magkabaton gano'ng talinaw kinapita. Kay dugay na yun nag-ipimuslan o giapuso na kinapita. Baitaw eh. Manisubok kayo ang palandungon. Marak prayas kita, Per. Gusto sabyog ko nga mahunong na ning ilang mga tinunto din eh. Sabi na, piyot. Kay matun sa abogado ni Chico. Daghan na ang ubang abogado nga may suporta o bitabang niya. O gani, may pasali kayo sila na mabawi kayo ni Chico kay Asindamran. Kana, patay silang tanan na. Ang ipaabot lang ni Chico nga mumando na ang korte. Kay sigurado ko nga mauro ang bugto nga magkapalagputo niya na ni Tiburcio ug Dante ni Napita. Ay, gahir ba kaya na sila bay? Tanawang trampyot. Kung asa niya kutob o ilang kagahi. Kung gamitan na yun sila sa pwersa sa gobyerno. Makita man yun niya ang katag ini ba? Ugma na ang kasal nila ni Dante. Ugwa na sab ko makasabot sa akong kaugalingon. Nagbasol ko sa tanan na kong gihimo. Husto si Dante.
Uway laing mabasol ini kundili ang ako rang kaugalingon. Kung unsa may danangatan nako karon, takos nako kining dawaton. Ug dili nako mausab ba ang dagway sa kong kinabuhi nga usan nako kainutil hangtod sa hangtod. Dili na nako mabakwi ang tanan. Tunlon ko na lang ang tanan nakong garbo. Bisan unsa kasakit, dawaton nako ang tanang silot nga ipahamtang diri kanako. Bisan unsaon, dili gid nako mabag-o ang akong kaugalingon. Nahimo kong bati nga impluwensya sa akong anak. Ug mauna kini karon ang bunga sa akong pagpasagad. Nahimo na ko karong inutil. Di na ko matago sa akong kagalingon nga puno ko sa pagbasol ining tanan. Gituliso ko sa akong konsensya sa akong mga binuhatan. Pasaylo ako ninyo. Asa man di ay si Rafael Piot. Tuoy gilakaw nang basig balik turun-turayon rong karong taon-taon ba? Piot, doon na ka ba'y matikdan? Matikdan? Ngaon siya nang? Si Rafael o si Chico. Murag parihas sa ilang naong. Ha? Ang iyang mga mata, daw si Chico gid sa akong tanaw. Ilabi na gid ang tono sa iyang tingog o sinultihan. Murag maugid si Chico. Ay, mura ranang, mura. Pero lahi gito si Chico, lahi sab si Rafael. Ang nakalahi Rapiot, mao ang bangas ni Rafael nga labong kaayo. Pero... Lahi ra ganang, lahi ra eh. Si Chico Rafael, di kapriha. Ang gidangge din sila og batasan ni Bay Chico kaniadto. Mao ba? Basin og nakalitan lang ko no. Piot, hey. Uy, hala. Nandi si Rafael, Ay, Piot. Ha? Amas Christopher. Ay, narade si Loyo. Ay, kumusta man imong lakaw? Nanlagi ka? Doon ako'y good news ninyo. Basin ugma, arestohon na sila Tiburcio og Dante sa mga otoridad. Ha? Unsa? Unsay arestohon, Rafael? Matod sa kong mga abogado, kung na yung warrant of arrest na disyo ang korte, kaya nakitaan yun og probable cause ang gihimo nila ni Papa Fausto. Nga sila yun ang responsable sa kamatayan ni Papa. Ay, klaro naman kayo, Rafael ba? Ibisag si Brutus gani, may angkon man nga, sila gid mismo mo ay naghimos krimen. Sige mo pampangutan ng karandayon, no? May angkon na si Brutus nga, gisugo sila ni Tiburcio. Ikaw yung nagyupyot, arong maningil ng panahon. Ay, excited na kayo kung mahitabo na, Rafael. Gusto kong karandayon. Arestuhon na sila. O, pahiwarag balik na ko sa turni. Kaya ipasiguro yun niya nga maserve ang warrant. Kulabing Mayo, ugma na yun. Patay! Si Kwate na ginoon niya sila. Unya, Sir Rafael. Ang ako intahong anak. Ay kabala ka na, Marcia. Paniguroon na to nga luwas na siyudesa. Ugwaray daw tang mahitabo niya. Manghinaot lang ko nga walang untay daot ang mahitabo. Ang tanang lihok nila karon, ato nang gibantayan ng Mayo. Di na taangin mo bala ka. Kay daghan ang mitabang na to. Salamat. Salamat sa Ginoo. Og ninyong tanan nga wa gid mi ninyo pasagdi. Kalipay na mo nga mutabang nang. Usahin ka bala ka. Di mo na mo pasagdan. Kinahanglan nga doon na nakastandby dito sa simbahan o kinahanglan hugot ang atong seguridad sa tanang palibot. Reglado ang tanan, boss. Para sa akong seremonyas ugma sa inyong kasal. Mayo. Hoy, kinahanglan malinawon yun ang among kasal
ugma ni Odessa. Sigurado na, boss. Alerto na kay tanan. Ang tanang suot sa 24 oras. Oo. O paminaw ug mayo. Boss. Kinahanglan nga. Unsa no? Sa ato na jong. Kuno sa rin nahitabo. Murag ikan dito sa taas ang buto, boss. Pwede susiyo na to. Papa! Papa, unsa ni hitabo nimo? Pagtawag mo ka ambulansya. Tumayan na to siya. Padali, pagtawag mo, basin maluwas pa na ito, sir. Pa! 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 Papa! Dante, Pa! pasaylo ako sa akong mga sa... Pa! Pa, ganong imo ba ng gihimo? Pagdali mo! Tawag mo ka ambulansya! Dali! Dante! Pa! Hello, attorney. Hello, Dante. Kasubuko ang pagpanaw sa imong amahan. Sakit man, attorney, pero nadawat na ako ang tanan. Tuod, Dante. Mitawag ko gini mo karon tungod kay gusto kong makapangandam ka. Unsa man, attorney? Basin ugba, doon na mulusot nga warrant of arrest batok nimo. Unsa warrant of arrest? Kasubuko, Dante, pero gibuhat na lang ko ang tanan. Pero, attorney, di ba matod mo? Dako ang atong kumpiyansa nga di ni mahitabo ang ingon ini. Oo, tinuod na. O nga, unsa naman ni ron? Sabi tinuod siya magsulti karon, ha? Sa una o karon? Paminaw na, Dante. Ayaw kong istorya higdagan, attorney. Buhata ang tanan nga di ni mahitabo kay kasal na ko ugma. Hindi kasubuko. Punita! Bayad kong dako ni mo, attorney. Pero wa kay ayong pagkaabogado. Bisit! Panaway! Gitagaan di kong dakang problema, hindi da. Nagsakit ang bayo kong mga panaway! Tos! Tos! May bawa bagas balita, Tos? Naunsa? Patay ng imong agaon nga si Tiburcio. Ha? Patay na? Nga naman? Ay, dahan pagkukuratan ka. Naghikog! Kinuo ko! Naghikog! Nakailan na di ay kag Ginoo ron, Tos. Pero imposible kaya lang iyan ang buhaton, oy. Para nimo imposible, pero ngano naghikog man lagi. Kaluoy sa bintaw ni Sir Tiburcio. Anong iya man ni tao nang gibuhat, oy. Tana pa. Muna'y pagkaingnon nga kung maghimo tag krimen, pati yung rigitas kaugalingon itong konsensya. Mauna na resulta nga naghikog na siya. Kay, di na niya maagwanta ang iyang kahimtang karon. Nga, ikaw man musunod niya. Oo, sipa ko. Di gila may tabon ako, no? Pasisulti na ni mo, ha? O niya, maghikog sa bunya ka. Paibaw, alang kundahan. Aron ba nga, makandam ko o hinagiban ko nun sa gusto ni mong gamiton, wa? Saba di, ha? Kompyuta ka? Saling lang ka. Saling lang ka nga gapos ko ni mo. Dire, karong ka. Sulti lang ko ni mas tinotos. Kaya nga niyang gibuhat ninyo, Fausto, Tos. Misumbalik ra gyud ninyo kay... Kwan man, pangkagon ra gyud mo niya. Simbak ko ka diha. Simbak ko ka diha. Piyuta ka. Ayaw gani pagpanungog yan ako, ha? Sungog, boy. Tuom ka kagtos. Kalag. Ayaw na lang hisgot, anak. Di ka ganahan kay hadlok ka. Kados Tiburcio sigurado yung kung ikalag na to siya sa mga tao. Ngayang gidaog-daog o gipamatay. Banday, Tos. Ikay sunod, Tos. Please, in taon, oy, husto na. Please, in taon. Papan mo, Tos, no?
magtawag na lang kog paridaan. Unya, kumpisal ang tanan nimo mga sa aron malangit ka. Kay siguradom gyud ko nga ikaw na sabon niya mo sunod tos. Nganong imong gihipos ang ako mga sinina? Pasensya na, Odessa. Kinanglan nga, makabiyatag karon din hinining dapita. Ha? Usay mo biya? Di ba ugmang adlaw sa atong kasal? At tutas lang dapit magpakasal o dili din eh. Pero iyon na, nga naman. Ayaw kabalaka, Odessa. Huwag kay angi kabalakan. Si nanay. Okay lang imong nanay. Naara siya sa luwas nga kahimtang. Kinsa na sabka ni nadamag. Hello? Kumusta ka, Dante? Ikaw? Oo. Ako. Ngayon nahadlo ka. Nabayangin ka, Dukan, Dante. Ha? Wa ko'y panahon sa pagpakitsulti ni mo! Dante, may panahon pa arong magkabot na to ang kalinaw ining dapita. Iuli si Odessa ni ng Marcia ug ayaw siya panto sa uban mo. Dili. Way makapugong na ako. Ako lang si Odessa ug way laing makapanag-iya niya. At agad nakakutob karong adlaw. Ayaw na paabuta pa ang ugma. Kaya kung isaan ni mo, Dante, kung buhian lang ni mo si Odessa karong adlaw nga malinahon, mahimong iatras na ko ang kaso batok ni mo. Ug mahimo nang di ka na magpakita pa ining dapita. Dadon ako siya bisag asa ko paingon. Ako na siyang asawa. Ug way magbota ko bisag unsa pa'y ako buhaton. Kinsa to nanawag? Ayaw na pag tagad ato niya, Odessa. Karong adlaw, kinahanglan nga mamiya dito din eh. Pero Dante. Wa na panahon. Wa na panahon sa pagsupak pa. Kinahanglan mo biya kita karon din eh. Dili gyud ko mahimutang ini, Rafael, kung dili makalingkawas si Odessa sa ilahang Dante. Sobra na gyud kaayo ang akong kabalakan niya. Ay kabalakan ng Marcia. Kaya nam na mga tao nga musikop ni Dante uma. Maayo unta nga madakpan na gyud siya. Wala sila yung kadaganan pa. Kaya bisag ang iyang mga sakop, wag doon niya mahimo arong puggan ang pag-aristo nila. Nabalaka lang kaayo ko. Kinaan naman gud intaon niya si Odessa. Ako'y paniguro naman ang ngaway daw tang mahitabo ni Odessa. Luwas sa intaon ninyo siya, ha? Oh, Rafael. Saban? Mula ka ko karon. Ayaw ninyo biyay din. Asa mo ka? Doon ako yatoon. Panidaan ako ang bahay nila ni Dante. Huwag ka magkakabakap. Ayaw lang ninyo biyayos ng Marcia. Mubalik na niya ko na hindi. Sige. Pag-amping, Rafael. Salamat. Ben! Si Brutus! Uy! Ben! Uso mo siya, Piyot! Ben! Piyot! Rafael! Ano? Ano, Piyot? Unsa ni tabo? Si Brutus, nakaigas! Usa? Sana pa ingon nga tos kalasangan. O, delikado tayo ni. Kay, basta nang butugan to siya sa mga kauban. Rafael! Usa ito bato nili? Ha? Atuan ninyong sekretos, Kapitan. Ug ibili ninyo dito sa ng Marcia. Mas mayo pa. Ayaw ka balaka kaya kung ubanan siya ng Marcia dito. Laka, Piyot. Karon dayon, mamahawa ta din eh. Di ko mukuyog ni mo. Di mahimo, Odessa. Kinahanglan mo uban ka na ko bisag asa pa ko paingon. Kung mubiya man ta dinhi, kinahanglan nga iuban nato si nanay. Ang atong sabot nga human sa atong kasal nato siya buhi eh. Ug dili ni maoy atong sabot nga mubiya ta dinhi. Kung mubiya man gyud ta, maoy atong sabot nga dadon gyud ang akong inahan. Ayaw kong palagutaw, Odessa. Hangyo lang na nako nimo Dante. Usmo na ko. Kinang karon dayon, mubiya ang tarin eh. Tara! Buhi ko! Putake! Putake! Kaysa na! Si Brutus! Si Brutus ko! Kamusta ito? Pati! Brutus! Brutus! Nagabuhi ka? Oo! Nakaigiyas ko, boss! Oh, nakakaw na, Odessa! Ay,
na sila magtago, ha? Yara sa ilang apyot, boss. Kauban nila ni Chico. O apyot, sinang Marcia. O katulalaki nga gingalan. O Christopher. Punita! Ha, sige, tawagan ta na itong mga sakop. Huktan ninyo silang tanan. Kinahanglang makabawas nyo tayo ini mga tao, ha na? Nang Marcia, luwas na tayo ng dapita ng... Luwas na tayo ng dapita. Apyot, pero wa paghihapon mawa ang akong kabalakan ni Odisha. Ay, salig lang nang. Kay kanta si Rafael, abtik sab kayo tog lihok. Marasab tog si Chico. Ipahilayo lang unta sa kalautan ng akong anak. Piyot. Ang sanaper. Sanaper. Piyot, mato ni Kapitan. Ako ko lang kuyugan. O silang Marcia, ay pasagdi din eh. Uban ni siya. Wala problema, pero ako rin bahala nilang Marcia. Asam din mo ni Kapitan. Padung kuno din ang mga polis. O bato nila. Nana ko rin warrant o arrest aron dakpo na yun nila si Dante. Tinuod ka, per? May gingon ni Kapitan. Hay, salamat. At last, mo na yun nagipaabot sa tanan. Sige, Pita. Yan ako magdugay kay basin o mangita yan ako sa Kapitan. Sige, per. Tawag ibi ako dayon, ha? Kung unsa na sunod ng mga mahitabo. Oo, Piyot. Kinuo ko. Si nanay kain taon. Basigun sa ninahita po. Hala, doon ay tao sa bintana. Hindi ako kasama. Ikaw na, Sab. Nagkadlog na ko. Di ko natangdaw. Di ako kay gusto kong tabangan ka. Pero basig maabtan ka karon ni Dante. Kalma lang. Di ako'y ginampising. Usaon man na nimo. Tabangi ko. Kanang habol. Ato nang isumpay din eh. Ano mga kanaw ka dito subos? Pero doon ay mga gwardiya sa silong. Wana. Ako nang gihipos ang duha ka gwardiya dito. Sige na, pagtili. Kaya Rolita maabdan ni Dante. Wala sila dito, busing. Dali kayo lang kasi bata. Mga tonto. Wala na tayo mahimo nila. Kinanglan mo, uban ka na mo, Bruto. Samanta! Musi bata. Kung inang ubang mga sakop, nga ipadayon nila ang pagsuhid sa palibot. Anong badakpan nila si Chico? Sige, busing. Wala problema. Kiko! Unsa naman, Kiko, ha? Boss, yapengo lang ka pulis lang din, eh. Unsa? Pusit! Brutus! Boss! Ayaw yun din sila pasundan din, ha? Sukli niyo sila kutob sa inyo, mahimo! Musukol ta nila, boss. Ano? Nadlo ka? Pero mahimo mo siguro nga ato silang ato bangon. Total. Unsa ka ba, Brutus? Puslon nga ilatan dakpon. Kinang musukol ta nila. Bisag kinsa pa sila. Kuan ba? Sige, boss. Libaw na ka sa imong buhaton. Hapit na! Kaya na mo. Paningkamot ang Odisha. Unita ka! Dante! Panduway ka! Pero na, makabaus na yung kunin mo, Chico Malo! Dante! Itugyan na lang imong kaugalingos sa pulisan. Kung mamatay man to, Chico, una kang mamatay panuay! Kinuo ko. Asa ba ka kumaagi, ini? Ayaw na magdagan, Odisha! Brutus? Huwag kay kanaganan din eh. Ang tibok palibot. Gilibot na lang sa among mga sakop. Daghan kayo sila, ha? Utang buot, Brutus. Itugyan na ang inyong kaugalingon sa kapulisan. Gustohon man ako, ha? Gustohon man ako. Pandili na ako na mahimo. Mahimo na ni mo, Brutus. Maluoy ka. May
Dili! Magkatabang baka na ako, Disa. Oh, akong ipasalig nimo. Kaway daw utang mahitabo nimo dinhi, basta mo surrender ka lang. Wala ka pusalanan nga mo sukol pa mo sa kapulisan. Utang buot, Brutus. Piyot, kusog kaayo nga akong kulba, Piyot. Pero unsa magkahatong kusog kaayong may buto ganiha, Piyot? Kwan, wala to nang oy. Rebintador na to. Murag lain man tong buto hagod. Murag dili man to rebintador. Hindi na lang ta magunahon daw tanong. Manghinaot lang ko nga malinawon ra gyud ang tanan. Ug walay daw tang mahitabo sa mga inusinting tao. Ilabi na gyud sa akong anak. Tagbaunti ka! Magtiunti ka! Lupag ko na yung liog! Muna ngayon ni mo! Chico, upot ako. Ayaw pagbuhi. Salamat. Ako ang naging magpasalamat ni Bubi. Daghang kay salamat sa pagluwas ni mula ko sa kaduhang higayon. Be! Odessa, anak. Kaluoy sa Ginoo. Salamat in taon nga gidungog niya ang akong mga pangamuyo. Odessa. Pastilan, kumusta ka, Des? Okay ra kaayo ko, Piyot. Huwag ko pasagdi sa Ginoo. Amo ba? Kadiyota. Rafael! Odessa. Nay. Nagmarsya. Piyot. Rafael, daghan kaayo salamat. Daghan yung kaayong salamat, Rafael. Sa imong kaayo din mo. Uy, Rafael. Kadaghan ko bunog na imong naunggod. Natural ni Piyot. Aw. Ay magkabalakan ako. Ang may nungdanon nga sukad karon. Matuma na ang dugay ng gimitis tanan. Ang kalinaw ug kahapsay nga matagamtaman unya sa tibuok Kasinda Amlan. Mabuhi si Rafael Reyes! Mabuhi ang mga Amlanon! Odessa! Nay? Naa kay bisita. Ha? Kinsa man, Nay? Lingi sa imong luyo. Og tan-awa kon si Kinsa. Apiyot? Surprise! Nga nagpa-surprise naman ka niya, Apiyot, oy. Naunsagog ka. Dili ako, oy. Dalaw! Kumusta ka na, Odessa? Rafael? Ay, huwag mo kupot ko sa mga kamot. Ha? Nga naman? Sige. Kani, iyong ganong mga mata. Kung paminawa ang kuntigo, inahatong sigit sa ko. Rafael? Dili ko si Rafael. Ilang na kuntigo. Ginoo ko. Chico? Mas mapaglitok na kung panahapis. Kung bukha ang iyong mga mata, ang tututi ko.
Chico Malo. Ikaw si Chico Malo. Ako, Odis. Og dinhi mga higala nagtapos kinatong sugilanon nga naguluhan Chico Malo. Tagsuwat Emmanuel Sacol. Ubos sa direksyon ni Ria Arellano, spinner Joel Bense. Recording editor ni Tayad, soundman Ricky Bangisgaring. Og aniya mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Chico, Ria Arellano, Odisa, Ingrid Misay Vertudaso, Dante Ogapiot, June Caracapujanes, Marcia Carol Marihikaen, Brutos, og Don Fausto, Dino Bambina Eliseo, Tiburcio, Jay Badayos, og sa papel ni Christopher Clint Garing. Sangan sa RMN Drama, kining higala sa kahanginan, Joel Vinci, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Kumuto ka listeners, ang part 13 sa Chico Malo natapos na gid mga ka-listeners. Nindot kayo no, pero ang uban na nakapaminaw na. Pero sa mga upa kapaminaw, nindot kayo mga ka-listeners no, kay happy ending no. Pulbahin niya happy ending sab. Salamat kayo sa inyong pagpaabot no, natapos na gid. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw aning drama ha. Mangita na po taglaing drama nga atong ipuli ani. Manubay-subay sa mga kalisina sa unsay action drama. Mag-upload mo ako ganing akong plano katong higala igsoon kaaway. Nya naunhan naman ko. Na may nag-upload si Reggie Drama Bisaya no na managid. Ngita ang taglain ani kalisiners kanang way nag-upload. Abtik man to si kuan Reggie Drama Bisaya no daghan siya drama. Pwede mo request ato mga kalisiners no sa iya kay daghan kay siya kopya ba sa mga drama nga mga karaan sab no. Nya padayon ko basa mga ka-listeners no si Vince Hurtado. Salamat boss, naminaw ko karon sa part 9. Bahalag dugay basta mahuman ra amping permi boss. Salamat kay Vince Hurtado. Si Ukana Dagilbert. Salamat idol sa ikasiyam nga bahin sa drama nga imong i-upload. Salamat no. Nya natapos na gid. Si Ludi Mejías na tulo ka heart no. Na si Lingil Habman. Wow, thank you kayo sir idol, nahulat jud na nagulat ko ano diri. Salamat kay Ling Rabman. Natapos na gid no ang inyong gihulat nga drama. Nya si Annalyn Santarin, wow, salamat kay sa pag-upload always nimo ani idol. Gatang ba jud ko ani. Salamat kayo, God bless you always nimo idol. Salamat kay Annalyn Samson kanunay sa kanunay pagpaabot o pagpaminaw. Si Rika Iston, salamat kayo idol. Salamat po Rika Iston. O si Ukana Dagilbert, salamat idol sa sumpay o sa payano. Si Jocelyn Infante, salamat po sa laing sumpay sa drama. Salamat po Jocelyn Infante. O si Pirulin, salamat kayo kay naa na dayon ang episode 10 sa Chico Malo nga akong giatangan dayon. Salamat kay Pirulin no. Sa imong pag-atang aning drama ha. Chico Malo natapos na gid. Si Richard Alburo, salamat idol imong pag-upload. Sa payan Richard Alburo. O si Kuyens Dinamita, kanunay gini si Kuyens Dinamita no. Salamat idol sa sumpay, shout out na lang idol. Shout out nimo Kuyens Dinamita. Si Ryan Buong, salamat idol sa sumpay sa payan. Salamat po sa pagpaminaw Ryan Buong. Si Ib Pancho, kanunay sa ni kayo si Ib Pancho. Salamat Ib Pancho sa imong kanunay pagpaminaw. Always pinisiya no naga-comment. Si Randy Castro, idol, agad-agad talaga part 10. Salamat po, idol, bumawi ka talaga. Salamat po, Randy Castro, sa imuhang kanunay pagpaminaw. Mariunis, salamat dol sa bagong sumpay. Wisa pa yan, Mariunis, no? O si Randy Castro, unta boss, masunod part 11 agad. Nasunod yun nato, no?
O di day 11, 12 itong nagsunod. Ang 9 ug 10 pug nagsunod no. Nya karon nadugay-dugay ta ning katapusan sumpay kay naglisod kog mix mga ka-listeners kay napuno ang ako ang storage. Taas-taas man gud 2 hours kapin niya na vlog ba. Nya 720 ang ato ang resolution ani mo na nga di kadaog ang ako ang kuan. Editor mo na siya nga nang delete pa jud ko. Nang limpyo ko gahapon, nang delete og dili kay gahapon na niagi pang adlaw katong pagka-pizza 30. Ano naman nang kog pang delete sa mga file ba kay bugat na kay cellphone din. Lisod na kayo i-mix una ang nadugay-dugay kita karon. Pero mao na ni ang katapusang sumpay mga ka-listeners no. Si Randy Castro unta boss masunod part 11 agad. Natapos na. Nalitag basa. Rachel Yang, thanks sa upload. Wisa pa yan, Rachel Yang. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Si Myla Tuyak, salamat idol sa pag-upload. Antay po namin episode 11 po. Na-upload. Natapos na gid. Ano na yung tapos na. Nalit lang yung basa mga ka-listeners, no? Si Clotilde Dilandas, hello idol, kumusta? Okay ra, no? Nalit lang tagbasa ni. Salamat sa pagpaminaw, Clotilde Dilandas. Si Annalyn Samson, salamat kay sa sumpay idol, gatang jud ko ani drama kanunay kay ganahan kayo ko ani. Salamat jud kaayo. God bless you always ni mo idol amping always. Salamat kayo Annalyn Samson. Yan, taas-taas niya ato ang pagbasa ron sa inyong mga comment. Miss Rinrin Castor, salamat sa sunod-sunod nga pag-upload sir. Always ko gahulat sa sumpay ani nga drama. Salamat idol, listening from Kuwait. Idol, God bless you always. Salamat kayo Miss Rinrin Castor sa Kuwait, no? Salamat sa pagpaminaw. Kung si Lingil Habman, wow, kapaspas sir. Thank you kaayo. Bawi ra tato kay dugay-dugay ta ka upload, no? Bawi tag duha ka upload nga drama. Karon katapusang sumpay na listeners. Salamat kay Lingil Habman. Kanunay gini si Lingil Habman nagpaminaw. Og si Ri Ampan. Salamat dol sa pag-upload. Pa-shout out ko sa taga Surigao del Sur ug Carmen Agusan del Norte. Shout out ni Ri Ampan. Shout out ko sa taga Surigao del Sur ug Carmen Agusan del Norte. Salamat kung namina mo din. Salamat kayo. Grace Balasabas. Salamat boss. Way sa payan. Grace Balasabas. Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Jubin Sumipo Jr. Salamat sa party Lodge. Way sa payan, no? Jubin Sumipo Jr. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Si Jimar Lopez. Salamat idol gikan sa nasod sa Oman. Salamat kay Jimar Lopez no, sa Oman. Minaw siya sa bagong haon. Ug si Mihias Ludi tulo ka heart. Salamat kay Mihias Ludi. Si Wildflower. Sobrang thank you idol. God bless. Salamat kay Wildflower. Si Jumil Delfin. Salamat kayo boss. Salamat po Jumil Delfin. Si Gilbert Mangubat Glear. Asa na ang katapusang sumpay sir sa dramang Chico Malo. Palihog kog upload sir sa final. Mao na ni ang katapusang sumpay no. Natapos na gid mga ka-listeners no. Nalit lang yung kog basa yung mga comment. Pasensya kay nadugay tag sumpay na kay nang hinlo pa ko sa kuang storage sa cellphone kay grabe gid lag na. Nakuha na gid ba? Puno na akong cellphone ug naman nang kinanan ko mang-delete. Ugos ko pang-delete. Si Adza heart na yung comment na minaw sa mga asoy. Si Pakatang hinlo kuya, salamat sa pag-upload. Malingaw na pod mi. Naminaw siya mga asoy gyapon no, mga mangtas na ungo sa lasang. Si Rene Bird Katayas, idol part 11 na anapod. Paabot mi sa exciting part. Na-upload na part 10, 11, 12 karon ang part 13 katapusang sumpay. Si Gilbert Mangubat Glear. Asa na dayang part 2, part 11 sa Sikumalo boss. Na-upload na. Katapusang sumpay na gini part 13. Si Aisal Kusaybi, salamat sa sumpay admin dyan. Minaw pakus na ungkat na kasilag, gira sad to. Kanos apa di ay ka mag-menu admin aron makakita na kasimuliwat. Ako pati tubag anang pangutanaha Aisal Kusaybi no.
Nya salamat kay Asa Alcosaybi sa imuhang pagpaminaw sa mga drama. Nya si Hana Mianka Batuhan, wala pa kayong drama ni Anton at Jewel. Wala ta nang dramahan, no? Hana Mianka Batuhan. O si Junil Saluta, salamat sa sumpay. Way sa paya, no? Nya si Rachel Yang, Chukumalo, sir. Na Chuko naman eh. Chikumalo. Na Chukumalo na hinun eh. Sina error na yung narong yung pag-type, no? Salamat Rachel Yang. Nya si Junil Saluta, salamat way sa payan Junil Saluta, no? Nya si Jean Ruiz, malingaw na pud ko ani while working, pawala sa kakapoy, salamat kayo dol. Way sa payan Jean Ruiz. O si Marlon Suko, wala pa day kasawa boss, nindot kanta ni mo boss. Katong kantaha ako rin naigo ato mga kalisinas ba. Masing napay daghan na no? Napay daghan na igo ato. Awa atos kala ay Marlon Suko, no? Katong kanta ni Charles Celine nga Ulitawong Guwang. Nya si Miss Charis, salamat dyan. Anapod ko paminawon while busy sa work. Salamat kay Miss Charis, no? Kanunay ni si Miss Charis naminaw, no? Nya si Annalyn Samson, salamat kay sa pag-upload always ni mo idol. Amping always, God bless you. Salamat kay Annalyn Samson. Pirmi gid ni si Annalyn Samson, no? Bisag busy maka-comment gihapon. Salamat kayo. Si Aisal Kusaybi, salamat admin dyan sa sumpay. Busy ko sa kusina kay Ramadan diri. Unya minaw sad kog drama. Nahuman na jud ko sa naungkat nga kasilag. Salamat kayo, no? Aisal Kusaybi. Si Kit Figures siya, Lods, ayos ang background music nimo, love it. Always listening diri sa Kuala Lumpur. Katawag ni si Kit Figures siya ba? Sa kantang Ulitawong Guwang. Si Ibanso, salamat kayo Ibanso, no? I-upload na boss si Kumalo paabot sumpay, thanks. Mauna na yung katapusang sumpay Ibanso, salamat kayo sa pagpaabot. Jumil Delfin, nakatawa mo siya sa bagong haon nga drama, no? Nya si Annalyn Samson, congratulations sa imong parente idol. Salamat, no, Annalyn Samson. Si Ludi Mejias, tulo ka heart. Nya si Maris Reyes, thanks dol. Salamat kay Maris Reyes, no? From Saudi Arabia, always nag-atang imo mga drama. Salamat diha sa Saudi Arabia. Maris Reyes, no? Salamat kay sa pagpaminaw. Og si Lingil Habman, thank you kay Sir Idol, way sa paya, no? Lingil Habman. Madungog siguro ninyo ning na ay murag campaign song, no? Labay ba nga sa kanan kalisinas? Mga panahon maros pangampanya na mga sakinan mo agi nga na mga sounds ba. Nga si Jean Ruiz, always gapaminaw dol, salamat kayo. Salamat kay Jean Ruiz, no, sa kanunay pagpaminaw. Mo ni kung gilikay-likayan mga kalisinas kini music kay sig makapiright ba. Layo ra. Lingil man mabuang ko ni drama, sige lang katawa. Thank you sir, sayang human na ni drama. Iya ni duol mag music. Si Rachel Yang, Sir Asar ang Chico Malo. Muna yung katapusang sumpay, no? Rachel Yang. Ipaduol, no? Awa na labay ra. Near Martin, wow, Balak. Salamat yan, tanaw sa Balak. No? Si Jan Salangan, si Kumalo sir, taud na ko sig paabot sa sumpay. Mao na gini katapusang sumpay, no. Nya nag-comment siya diri sa bagong haon katapusang sumpay po, no. Nya katapusang sumpay na ta sa Chikumalo. Karon tapos na gid. Ibban Chobos dyan kanus maapod ang Chikumalo. Mao na ni katapusang sumpay. Si Jan Salangan, Chikumalo sir, taud na ko sig paabot sa sumpay. Mao na gini tapos na gid. Salamat kay Sir Jan, no, sa Jan Salangan, salamat kayo sa pagpaabot. Nga si Ipancho Boss dyan, kung ano po lang si Kumalo, mao na gini Ipancho ng katapos ng sumpay. Si Jumel Delfin, naminaw siya sa bagong haon, part 6, no? Nakatawa siya sa dugo-dugo gang. Salamat kayo, Jo Delfin, no? Jumel Delfin, Nga si Jonas Romero, idol pa, episode 11. Mao na natapos na gid, no? Part 13 ang katapos ng sumpay. Mao na gid ni. Si
Ruani Mamulo, dapat si attorney ang iya nakadayon. Way lami si ila, madrama. Masyado. Minaw siya sa katapusang sumpay sa pobreng milyonaryo. Nya si Aisal Kusaybi, salamat admin dyan sumpay. Unta ikaw na pod sunod kaslon. Maugyod. Murag malabo. Malabo na Aisal. Wapay kuan. Wapa moabot. Salamat kay Aisal Kusaybi no, sa pagpaminaw sa bagong haon. Nya si Jerome Kanha. Thank you idol na nasumpay. Si Riampan sumpay na dol hihi. Muna ni natapos na Riampan no, ang Chico Malo. Ug si Ibancho kinsa gikasalbos dyan. Ako ang igagaw no, Ibancho. Igagaw na ko to. First kasi no. Nang imbita mo siya nga tambong dyan may lugaran yung tambong. Hapit og vlog kalasinas ba. Si Jerome Kanha, okay kayo idol, thanks kahit medyo matagal. Isa pa yan, Jerome Kanha, no? Salamat po sa kanunay pagpaminaw. Si Randy Castro, salamat idol sa part 11, si Kumalo. Salamat po Randy Castro, no? Karon tapos na yun, part 13. Si Aljon Humawan, shout out loads from Pasay, Manila City. Salamat kay Aljon Humawan di sa Pasay, Manila City. Salamat sa pagpaminaw. Si Mark Mark Judiam Diamante, salamat sa pag-upload sa part 11 si Kumalo dol. Salamat po mo Mark Judiam Diamante, salamat sa imong pagpaminaw. Si Queens Dinamita, salamat kay idol, God bless you. Pa-shout out idol, shout out mo Queens Dinamita no, salamat sa kanyang pagpaminaw. Rinaldo Ristipicar, thanks doon sa pag-upload sa Chico Malo part 11. Salamat po Rinaldo Ristipicar sa kanyang pagpaminaw. Si Pitiri Chico Malo, salamat kay Pitiri no, sa pagpaminaw. Jerome Kanha, thanks idol for immediate sumpay. Salamat kay Jerome Kanha po sa pagpaminaw. Jocelyn Infante, salamat po sa nanay sumpay. Ray Abintahado, thank you kayo dyan. Isa pa yan. Si Amor Mew Karin, tulo ka heart. Leopoldo Pagapular, salamat dol sa payan. Si Pirulin, salamat tawo na jud ang akong gikahinaman nga Chico Malo kay nahuman ng uban nga drama. Salamat kay Pirulin no, sa pagpaminaw ng Chico Malo. Si Badiday, Lods, ang swerteng di malasa, wala na lagi sumpay. Pasensya kay Badiday no, nadugay tag sumpay anang drama no. Kadto na akong pukusan no, kay natapos naman ng Chico Malo. Kadto na akong pukusan ang swerteng di malasa no. Samtang mangita pa kung lain po nga drama ba. Salamat kay Badiday sa pagpaabot. Si Ryan Buong, i-upload mo yung drama na Huigo Todo Abdul alias John Valiente. Salamat kay Ryan Buong no, pero sinsa kaya na yung request no, kay wa tay kopya ning drama ha. Na kaya paminaw ko ni sa una nindot kay kay action drama ba. Pero sinsa kay wa tay kopya ni kay wa man poy uso sa unang panahon og live streaming o pay cellphone, wag tay kopya. Salamat kay Ryan Buong no, sa pagpaminaw sa Chico Malo. Si Jerome Kanha, oh yes, quickly lagi me, thanks so much dol. Salamat po Jerome Kanha no. Nalingaw po Colon Ranger. Mao gyud makalingaw to kay napasi ko na to Ray Boris. Katawanan kay to yang role ba. Salamat Jerome Kanha nya si Okana da Gilbert. Salamat kay idol sa sumpay amping perme idol. Salamat kay Okana de Gilbert no. Ug si Annalyn Samson, hello idol, sorry late na akong comment. Busy lang kayo idol. Salamat kay sumpay aning drama idol. Always amping o God bless you nimo. Salamat kay Annalyn Samson. Medyo taas-taas pa jud ninyong comment ba. Mabuti tag 30 minutes na ba. Si Rinante Sardinia, salamat kay idol sa drama from Zamboanga City. Salamat kayo Rinantes Sardinia diya sa Zamboanga City no. Salamat kayo sa paminaw sa Chico Malo. Kung si Jean Ruiz, thank you kayo idol. Mo isa pa yan Jean Ruiz no. Si Mariones idol. Salamat idol sa episode 11 mo isa pa yan Mariones no. Si Lingel Habman, hello sir idol, thank you kayo sa sumpay. Isa pa yan Lingel Habman. Salamat po sa imong kanunay pagpaminaw. Si Maricel Emplio, ay salamat sir sa part 11 and 12 sa Chico Malo. Isa pa yan Maricel Emplio. Nakatapos na yun no, ang drama. Ngayon yung get ngan.
Pirulin ay salamat na nadayon ang part 12 sa Chico Malo. Salamat kay Idol Kent sa pag-upload sa 12. Salamat po Pirulin, no? Yan, natapos na gid ang Chico Malo. Sangay din ni John po ni nag-comment. Salamat kay Idol Kent kay naa pod ang Chico Malo part 12. Ihe, malingaw na bukuan niya. Salamat kay John, no? Sa imuhang pagpaminaw. Sangay din po ni kay John. Si Ray Ampan. Grabe pagkanindot na jud, naginaminam na jud ko sa katapusang sumpay. Salamat Idol. Mao na ni Ray Ampan, no? Natapos na gid ang Chico Malo. Gilbert Mangubat Greer 2. Gilbert Mangubat Greer from Leyte, Leyte din eh. Gilbert Mangubat Greer from Leyte. Salamat sa pag-upload sa part 11 o 12. Salamat kay Gilbert Mangubat Greer sa Leyte. Salamat sa imong pagpaminaw sa Chico Malo natapos na gid. Jan Salangan, shout out dol from Maramag Bukidnon. Salamat kay Jan, no? Sangay di po si kay Jan. Queens Dinamita, salamat Idol Amping kanunay, God bless, no? Salamat nimo Queens Dinamita, shout out, no? Kanunay gini nag-comment o naminaw si Queens Dinamita. Og si Noel Jr. Makabudbud. Idol ina ko lang ko gusto ka og salamin ha para tagan ka nako anti-radiation eyeglasses para protect sa imong mata og mag-edit ka. Hihi. Ano po sounds? Dungog niyo ka listeners na ay sakinan miyagi nangampan niya. Salamat kay Noel, no, sa imuhang kuano. Di pa ko magkuwag sa amin o kanang di pa ko magtipara kay taggang ko ka listeners nagsuot ko to niagig antipara nga anti-radiation ba order ko Shopee sus mura man nagdaot akong kuan na to noon sige labad ang mo to nadugay-dugay tag upload kay grabe gud lipong-lipong kumbog na grabe side effect atong kuan ba kanang antipara adi man gud pud nako to sukod abi man ako og way kanang kuan to ba way grado ba kay para gud sa anti-radiation pero pag naay grado kay paminaw nako lain gud labad akong ulo ba medyo mahanap akong pananaw hindi tangtang sa antipara. Palit po ko ka ng kuan, lain nga, para ka ng para sa silos anlaw ba. Naam nga po grado kay lain man na may side effect yun. Ano, gabas-bas akong pananaw ba. Mapuling bito kag bas, inana. Wala na ako gamita. Kay mas makadaot, may noon ng watay ka ng kuan. Tamaanad ba ka ng antipara. Salamat dahil kay Noel Jr. Makabudbud, no? Kay naluoy sa siya na ako siguro nga sige ingon og sakit mata, no? Salamat kay Noel Jr. Makabudbud, no? Sa imong concern, no? Salamat po sa pagpaminaw sa mga drama. Si Ipanso, mayong hapon, boss. Mayong hapon dyan, salamat boss. Isa pa yan Ipanso, no? Si Lionel Galia, salamat kay Dol. Salamat po tayo Lionel Galia, no? Si Noel Jr. Makabudbud. Ang manadag basa na ito nino. Si Mariones, thank you Idol sa part 12. Isa pa yan, no? Yan, natapos na yun. Si Blind Mix Blood, laban lang Idol. Salamat kay Blind Mix Blood, no? Shout out ni mo, no? Si Analisa Abrasado, shout out, no? Naminaw siya sa Paulay sa Kalinaw. O, ano pa si comment na madinal na ko ba sa ano kay mutaas na to ang ano pagbasa. Yabot naman tayong 30 minutes kapin. Shout out po ni Kuano Alvin Alvero. Shout out ni Analisa Albrasado. Shout out ni Gisa Abihiro. Hindi na lang ko basahon panan mga kalisteners mga comment kay taas man di kayo ni. Shout out na dayon. Shout out ni Marisa Winsislaw Ulayda. Salamat kasi puminaw, no, Marisa. Marisa Winsislaw Ulayda. Si Gisa Abihiro sa, no? Hindi na lang babasahin yung comment kay Brog taas na kayo, no? Salamat sa inyong pagpaminaw, no? O ni Analisa Abrasado. Si Randy Canonigo. Salamat kay Randy Canonigo, no? Sa pagpaminaw sa mga drama. Si Buyet Kibitis Senior.
Salamat kayo no sa imong pagpaminaw. Ay kini yung comment ato ni basahon kay salamat kay amigo sa pag-upload sa part 11 migo. Pagpalit niya og anti-radiation nga ay class migo. Para dili magpermi labad imong ulo migo. Iyo ka discourage anang mga tawo nga mga basher migo. Anyways, maminaw from Labangon, Cebu City. Salamat kay Buyet kay Betis dia sa Cebu City no, sa Labangon. Salamat kay sa pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Lionel Galia, salamat kay Idol sa payan Lionel Galia. Nya si Mariones, thank you Idol sa part 12. Nya natapos na gyud no, Mariones, salamat kay sa pagpaabot og papaminaw no. Si Greg TV yung Dilamente, salamat sa wash out Idol hihi. Shout out nimo si Greg TV yung Dilamente no, salamat kay sa pagpaminaw sa mga drama. O si Junil Saluta, salamat kay sa pagpaminaw no. Nya si Jumel Delfin, salamat kayo no, na-excited sa drama ni nga Chico Malo no, natapos na yun no. Aileen Mourinho, salamat kayo, excited ko siya no, sa katapusang sumpay. Ug mao na gini ang katapusang sumpay no. Aileen Mourinho. Nya si Jumel Delfin, wow, naminaw siya sa ani. Gilbert Mangubat Clear 2, Idol pa-upload sa katapusang sumpay sa dramang Chico Malo part 13. Idol Jan, salamat, mao na yung katapusang sumpay no. Gilbert Mangubat Clear. Si John Angel in isuda na kay sumpay tanan ba? John Angel Linclona. Padayon lang dol kay daghan minaw sa imong mga drama. Salamat kay no, minaw siya sa Lone Ranger. Nya si kinsa pa man si Michelle, mao na gini katapusang basahon ako no. Si Michelle Gomez Duran. Hilak din ni pinahilak din nga sakita sa daan ay sige kog hilak diri abi man og katawa ni hilak din naminaw sa katapusang sumpay sa maghulat ako. Kung natapos po itong pagbasa mga ka-listeners sa inyong mga comment no, taasa sa niya abot 30 minutes 35 minutes mo 36 minutes pa gini. Mga ka-listeners, ang katapusang sumpay no, hinaut na lingaw mo mga ka-listeners no, nya hinaut nga di mo pulaan sa pagpaabot o papaminaw sa mga drama. Kay mangita pa kung laing drama mga ka-listeners kay para nagyapon mo atangan ba. Mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.